www.pistacradio.com. Ang online radio para sa tanan, siguradong imong laay di mawatan. Busa maminaw na sa Pista Radio, imong madunggan imong mga paborito. Nga mga tukang busa maminaw na sa Pista Radio. Tune in na ka, nagsuporta sa musikero Bisaya. Diri sa Pista Radio, kay sikat ka. Kitang tanan kilingawang buntag hangtod gabi. Wag pinanamitan doon kas mga DJ. Ano na tayo makakunan sa ilang sugilanon sa balita musika ug sa relihiyon. Magsadya tao ba ng Pista Radio? Ikaw uri mismo karon na diretso. Kalipay ug kasakit kita kay uban na kung kita magpatambag kita makuwasan. Kini ang online radio nga masaligan. Dinig yun ikaw mahay kung sila ang makauban. Sikat ka kayo kang ikaw diri ang bida. Sa buntag kita tukan ang imo ang sunata. Sige na pakyun ina. Bisag asa makapaminaw ka. Naalagi tanan gumaminaw ka kay sa Pista Radio. Sikat ka ang online radio para sa tanan, siguradong imong laay di mawatan. Busa maminaw na sa Pista Radio, imong madunggan imong mga paborito. Nga mga tukang busa paminaw na sa Pista Radio. Tune in na ka, nagsuporta sa musikero Bisaya. Diri sa Pista Radio, kay sikat ka ang online radio para sa tanan, siguradong imong laay di mawatan. Busa maminaw na sa Pista Radio, imong madunggan imong mga paborito. Nga mga tukang busa paminaw na sa Pista Radio. Tune in na ka, nagsuporta sa musikero Bisaya. Diri sa Pista Radio, kay sikat ka. Bisdak Radio online nationwide and worldwide. Madunggan bisan asang sok sa kalibutan. Bisdak Radio ang online radio nga masaligan. Ang online radio nga nagmahal sa katawhan. Bisdak Radio ang online radio sa mga Bisaya. Kaysa Bisdak Radio, sikat ka! Okay, salamat kayo sa ato engineer. Nakatabi ta may gala pero wala ma-oner. Salamat kay Engineer Cyrus, no? Sa imo pag-abag ni atong tolmanon Armageddon. Tukar ito ang music daw. Oh, di ko kadungog sa music kada. Kina to be. Okay, salamat kayo dong, no? Okay na. Okay, salamat kayo Engineer Cyrus. Diri ato paragoban kutob ta alas 8 diri ato tolmanon Armageddon. Kumusta mo sigala sa ato mga igsoon, mga viewers gawa sa nasod? Mao ni kitawag og Armageddon, gubat sa pagtuo, andam manubag, andam makigdebate alang sa mga laig pagtulunan. Dinig ato gatulunon sa Catholic Faith Defender Armageddon. Atong kauban mga igsoon sa Master Control si Engineer Cyrus. Magatag-iya dinig maong istasyon sa Bisdak Radio simulcast sa 90.3 FM. Diri sa Metro Cebu, si Boss Erwin Ibarita. Pagkaninyo mga igsoon nga naminaw sa tibuok nasod, laki na sa tibuok kalibutan, sa ito mga OFW dito sa Saudi Arabia. Igon man dito sa Amerika, o guban pa mga nasod, nga diin nga dunay mga Pilipino nga niadto, aron na pagpangita sa ilang ugma o panginabuyan, apan tungod kay maula ang hinungdan, apan nagpabilin silang pagtuo nga Katoliko. Welcome mo sa atong atolmanon. Samtang ipaabot na to si Brother GQ Kelyusa at ang atong partner ni atong tolmanon Armageddon. Apan sa dili pa atong buksan sa mga pag-ampo nining atong pagsugod sa tolmanong Armageddon. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Langit no amahan ani ano sa Ginoo ang tolmanon nga Armageddon sa pagpanalipod, sa pagdepensa, sa pagtubag sa tanang mga pangutana, sa gusto nga makig-sharing sa moa. Ikaw amahan magapatalingog o ikaw maluoy sa matag usa kanamo nga maghatag og pagpasabot sa matuod nga pagtulunan nga sa iglesia nga imong gitukod kaniadto hangtod karon nagpadayon. Mao kini ang iglesia ha,
nga ang padung ngadto sa kinabuhing walay katapusan pinagis pagpadayon sa pamantala sa imong tuod nga iglesia. Kini among gipangayo sa ngalan ni Kristo imong bugtong anak, Dios nga usahangton sa kangturan sa pagpanabang usab sa mga santos sa ni Mama Maria, inahan sa ududnon sa among Ginoong Kristo nga nagpakatawo ni sa kalibutan. Hinaot nga unta landagan mo kami sa pagpasabot ngadto sa mga katawhan nga naglibog sa ilang pagtuo. Kining tanan among ginatugyan sa ngalan ni Kristo, Dios nga usahangton sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. At malikon, welcome kay kanunay sa atong atulmonon na Armageddon. Now ang atong topic karon maigsoon, ubay-ubay ni mga tapika karon gumikan kay ang atong kauban si Jeffrey Kilusa mudala sa topic mahitungod sa purgatorio. Wala pa man kini moabot, no? Sabta nagpaabot kita niya, kita una ang magisgot-isgot. Kutob ta alas 8. Nini atong tulmonon diri sa Bisdak Radio. Ang tulmonon nga Armageddon atong balikon magahatag pagpatinaw sa inyong salabutan mahitungod sa mga doktrina o mga pagtulunan sa Iglesia Katolika. Hinaot ko nga inyong ubanan o niya makapadangat mo sa mga mensahe sa 0935-318-1964 alang sa inyong comment pangutana o uban pa nga ipabot sa atong tulmonon Armageddon. Iatong nga sa gawa sa nasod kutuod kay layo na o dako kay gasto nga mo take mo sa akong cellphone dilen sa screen sa atong live sa Facebook sa Bistek Radio. Makapangutana ka mo pinagis pag-type o i-send mga igsoon diri sa ato nga tulunon sa live sa Facebook sa Armageddon diri sa Bistek Radio para atong matubag ang inyong mga pangutana o uban pang gusto ninyo iparangat dili ato gatulong ano. Apan sa dili pa ato sang halaran ang Ginoo sa usa ka manindot nga awit atong paminaw. Dili ko ibailuan presensya mo, Jesus. Sa mga butang ni kalibutan, kaya ang tanang butang lumalabay lamang. Apan ang presensya mo way katapusan.
ang presensya sa ato Ginoo. Kay mao ba gid maigsoon, kinahanglan tag pagtuog malig-on taliwala sa mga pagsulay ning kalibutana ato nga dagpan o diya ato sa tuan ang mga pagtulon-an ni Kristo Jesus diya sa balaag kasulatan. Tugod guys, diha sa presensya sa atong Ginoo, magmalig-on kita o magpadayon ta sa atong pagtuo diya sa grasya sa atong Ginoo Jesus. Mao na nga nabugna kini nga tulon Armageddon tungod sa kadaghan pagtuo, kadaghan mga doktrina nga ang uban maglibog na lang gani kung kinsay tinuod. Kaya tungod sa kadaghan nga mga doktrina o kasimbahanan nga nagkakatap diha sa atong makita sa atong palibot. Naay mga saksing Huba, naay mga Seventh-day Adventist, naay Iglesia ni Felix Manalo, naapoy mga Muslim at uso kay musaway sa pagtulon ang Katoliko. Labi na gyud mga igsoon niini karon mga doktrina nga atong gihimong taytayan sa atong kaluwasan. Mao kini ang mga patakaran ngano nga nahimutang Katoliko kumika nini. Kaya sa pagkatinuod dinhi atong kalibutan puy andi gid ato malikayan nga daghang mga tawo nga mo ergo may tungod sa ato mga doktrina diya sa Iglesia Katolika. Pero pasalamat bisan pa man sa ilang kadaghan, wa gyapon sila daganan. Kaya sa tuig palang gani, pildi na sila. Samot na sa mga doktrina. O nang atong ipaabot si Jeffrey Quillosa. Hapit na mga alas 6 media mo abot sa atong amigo. Nga mo ay atong kauban sa Armageddon, no? Si brother Jeffrey Quillosa, tigali doon ay mga kakulian. Ato lang pabuton may galakay siya ay mudala sa tima may tungod ni ining purgatorio. Kining purgatorio may gala daghan man kaayo nga dili mutuo ang uban kay mabasa sa Biblia duha ra man kadalan. Ang ilang gipangita asa ng dalan sa purgatorio. Kay kung ilang madumduman ang dalan sa purgatorio basin daghan pong muadto. Ato lang ipaklaro na Jeffrey Quillosa kay mao man ang iyang tima mga igsoon ang pagtudlo sa dalan mahitungod sa purgatorio. Kining purgatorio hangtod karon gilalisan labi na sa ato mga igsoon mga protestante born again dili mutuo nga dunay purgatorio. So alang sa Iglesia Katolika mayo masana. Nga doon natay makita nga usa ka lugar alang sa mga kalag nga wa pa makasud sa langit. Kaya nga itong pag-ampo mo makatabang kanila aron masulod ngadto sa kinabuhi uban sa atong Ginoo Jesus. Kanindot naman ana kung naay purgatorio. Anong kinahanglan pa man analison nga wa man na makag-away niyong purgatorio. Kung ang imo karong mahal sa kinabuhi, doon na to'y mga sa. Kay bawo kag unsay mga sa, malipay lang kang hanggang maiksa ibutang ngadto sa Ginoo sa impierno. Mas maayo nga dunay purgatorio kung nakaibaw kang imong bana nangawat rag usa ka simping saging. Tapos siyang pagpangawat nabunalan og namatay. O niya tapos maigsuon ang sara ka sipi nga saging mo inundan nga na impierno siya. Mas maayo nga makaangayon ang hustisya. Pareha ra gud og dagko kang sa dunay hukma sa korte nga dili na makagawas. Tungod kay ang iyang salaod bukat kayo. Doon na po'y nabilanggo may gala, unom ra kabuan tungod kay ang salaod gamay ra. So mao na nga ang Dios makaangayon. At tungod siya makaangayon, dili tanan tungod kay ang nakasala, ilabay na lang sa impierno. Kay panalitan diha nakakuot ra kag usa ka itlog. Unya gituhik ang mata nimo sa himungaan. Nabuta ka. Unya tapos gikiha ka. Kay nangawat nabuta pa ka, gikiha ka. Napreso ka og tibuok kinabuhi, makahingayon na. Pero tungod kay nangawat ka og itlog, gituhik pag ing mata sa mga nabuta ka, gikiha ka sa tagiha, napreso lang ka og 15 ka adlaw. Bayad sa imong pagkamangunguot og itlog. Itlog sa manok. Salamat ta. Nga ang hustisya sa pagtulon ang Iglesia Katolika makaangayon. Ako di magkikohiling ana tungod kay inilagi nga lain putag kaniadto lain pug reliyon, no? Sa mga protestante pero sa diha nga nibalik ko sa Santa Iglesia Katolika. Ako nakita na sa katuigan pa lang sa pagtukod, wa kitay daganan. Amo diha mga laig reliyon bisag unsaon pa niyog depensa. Mugawas gyud ang kamatuoran nga karang pitbit niyong Biblia. Way lain nagmaniobra na og way lain ginikanan na nga naningkamot nga makonfile ang Biblia kundi ang Iglesia Katolika.
dapat una mo mamiya mangutana una mo sa mga CFD. Kana mga CFD po nga mga butan. Ayaw na mga CFD mga kwanggol. Kaya mga CFD karon nga CFD ang gingan pero dili makita na to sa ilang mga buhat. CFD sila tinuod pero Cebu Fire Department. Dili Catholic Faith Defender. Ang atong gipangita, oy, yan na ang tinuod nga CFD, Cebu, dili ni Cebu. Catholic Faith Defender. Dili Cebu Fire Station. Kaya lisod kaya na nga mangutana gyud mo sa tinuod nga CFD ari mong Jeffrey Quiliosa adto mo ni Bransok o dire sa Cebu. Sa Bohol adto mong Darwin og ni Jando. Dito sa Davao daghang mga CFD dito. Amo na lang bahala kay sa inuulo nyo dito kay layo mo to dito. Siguro sa na mo Cebu kay daghang man sa CFD dire. Pero ato lagi klarhon na mas Efren Yati de la Piña ang Latin Hambre pwede sa mamungutan na dito. Pero di mo kontentong Efren ari mong Jeffrey kay gawas nga tubagon mo susto pakanon mo libreng siumay. Nangiga. Siumay na po ni Ron. Okay, Jeff, salamat kayo sa imong pag-abot. Bisan liit ka. Atong i-welcome ang atong Catholic Faith Defender sa Metro Cebu. Ang tagiya sa siumay ug nabantog nga defender sa Catholic Pagtuo, Brother Jeffrey Quiliosa. Maayong gabi. Oh, bisa ka niyo. Kaya sa tanan sa nga nagtan-aron sa atong programa ang nagpapamenyo ninyo diya. Ini atong programa mo ay Armageddon. Nya kani ato pa ni. Dugay na niya mo lagi padayon dinhi sa atong istasyonan nga Bisdak Radio. Nya may paminaw sa akong asawa si Elisa Quiliosa o sa akong mga anak si GC Rosarina. May paminaw ninyo diya o sa tanan nga nagatubang karon sa ilang tagsa-tagsa kasi po nga nag-open bining atong programa Armageddon ang upas. Mga igsunan, mga gabi kaninang tanan. Okay, Jeff, may gabi po di mo pag-usap do sa atong kauban. Yan, hangyo mo lang siya tugod kay ang iya gusto. Paminaw lang siya nato, no? Si Brother Iblower, ni maong istasyon si Brother Boss Irwin Ibarita. Okay. Ariya, para ato nang gisaad kay ikaw maginagpagtuga-tuga aning purgatorio, tanaw na to pagkabarog magining imong purgatorio. Kay matod pa sa uban kana Jeffrey Quiliosa, kana iyang purgatorio iya man ang huna wa man sa Biblia. Amot usaon ka nagpag-explica ri Jeffrey Quiliosa may tungod sa pag-expose ni ini kurong purgatorio. Kaya atong balikon kung ang imo kining sala pagpanguha ra usa ka itlog unya gituhig ang imong mata nabuta pa ka gikiha pa ka sa tagiya sa imong an kay itlog imong gikuha unya mabilang ko kasi mo kinabuhi nimo tungod sa itlog di po na mayo. So makangayon ang hustisya sa Ginoo kung gamay ra ang imong sala ang amag ilabay ko ngadto sa impierno nimo na may kamay kagamay nimo sa nakuha ra kag usa ka buok saging unya tapos na impierno ka di makangayon. Ato paminaw ang atong muhatag nini karong explanation mga bersikulos Biblia o ebidensya Brother Jeffrey Quiliosa sa Tima Purgatory. Salamat Dani Pugtas. Kanya ato yung gingon kanina nga gamay sa digil mo ato sa tawag na no. Pero ang ilang katarungan lagi nganong kuno nga wag yo kuno purgatorio tungod kay ang gamay kuno dako pa rin sana kay na kuno sa Santiago dos Jess, nga nagingon niya nga asa ko sa kung nakalapas sa mga balaod nakalapas ko kastanan mao na diha pero gusto ang ilang gibasa pero sayo ang pagsabot ano man tungod kay mahimo nga hasta gamay noon aton no sa interno tungod lang ang teksto nga nakalapas bisan asa nakalapas sa kinatibukan niya gusto ang gibasa pero sayo ang ilang pagsabot kaya ang katarungan na mga kaigsunan ang ingon diha nga bisan asa ka nakalapas sa balaod bisan asa nang dapita nakalapas ka sa tanan ang pugod ipasabot ana nakalapas ka sa kinatibukan yun nga mao ang balaod sa ugma mora kung nakalapas ka bisag nakakusi ka o nakapasakit pagkaragsulti ngadto sa imong katao nakalapas ka sa kinatibukan dili ingon nga nakapatay ka unsa man ang kinatibukan nga balaod kay mong nalapas ang balaod sa ugma mao na wa kay gugmangan to sa imong katao bisag unsa kadamay ang imong nabuhat mo na nga pataka lang tayong istorya niya masupak na sa balaod sa Ginoo di na hustisya ang ginawa na kung mo na imong sabot ang teksto ha mao na nga atong ipahayag
unsa ning purgatorio. Ang purgatorio mga kigsunan usa ka dapit din adto ibutan ang tanang mga kalag sa mga tao nga nakasala og gagmay. Ha? Gamay ra yan sa unya adto ni siya ibutan. Sala sa mga tao nga sa dinhi pas kalibutan nakasala sila gagmay. Adto na mao na gitawag og purgatorio. Usa ka dapit diin adto ibutan kung lipyuhan ang imong sala nga gamay. Kay kung dang kay sala nga ang tanang mga mayong buhat matod pa sa 1:5:17 nga ang tanang mga dili man buhat sala pero dunay sala nga dili madto sa kamatayon. Unsa man ning dili madto sa kamatayon? Mao na nga ang gitawag nato purgatorio. Kay ang kamatayon kung makasaka niya ngadto sa kamatayon mo itong impyerno, dagko ka ng sala. Mao na diha na ang usa ka dapit din adto ibutan ang tanang mga skala nga mga kalag nga gamay ra adto ibutan sa gitawag nato o purgatorio hugasanan. Nya na patay basihanan na sa Biblia. Naa kayo na sa Mateo 24:25. Mateo 5:24-25 adtos mensahes. Ato ang mabasa diha nagingon. Kung dunay mukiha kanimo, kunya dadon kaniya ngadto sa hukmanan, pakighusay usa kaniya samtang nagpadung pa kamo dito. Kay kung dili ka mo mahusay na moabot na kamo dito, iya kang itugyan ngadto sa panghukom. Kunya ang maghukom, utugyan nimo sa pulis o timani bilangguon ka, o dili kang kagawas dito hangtod dili mo kabayran sa hingpit ang imong multa. Busa dunay gibasihan ang atong simbahan. Dunay gitawag natong bilangguan diin maluwas pa ka kung imo nang istaran dito ni anang bilangguan. Ni unsa man ni impierno ba ni? Dili na impierno kay impierno usa ka bilangguan nga dili na kagid makagawas. Aktor pagkasulti nga ang impierno doon na siya gitawag nato entrance pero wa na exit. Pero kining purgatorio doon na entrance, doon sa exit. Ngano man kay kung matuman o mahimpit na mo pagbayad ng imong multa, makagawas ka na. O ready na ka alang sa atong sa gingarian sa Dios. Ready na ka ngano man kay wa na magaysala. Gipapas naman, gilimpyuhan naman niyang gitawag nato o purgatorio. Usa na atay mga basihan na kunya naigingon diha sa Biblia diha sa gitawag nato Judas 1:23 nagingon diha, luwasan ninyo ang uban, pinaagis magsakmit kanila gikan sa kalayo. Sa to pa dunay kalayo nga gihisgutan. Nya karon kini kalayo nga gihisgutan. Impierno ba ni? Dili ngano man. Tuon kay maluwas pa man. Luwasan ninyo ang uban, pinaagis magsakmit kanila gikan sa kalayo. Kung impierno na, ngano giaghat pa mata kuan kanang pagluwas anang mga kalag nga naa niya ng kalayuhan. Sa ito pa, dili na siya impierno. Gitawag na siya sa simbahan o purgatorio. May ngonta nga, naay mabasa niya purgatorio. May mabasa. Pero ginganlan na sa simbahan o purgatorio. Naa ang ginganlan, pero wapamayngan mo ang ginganlan sa simbahan o purgatorio. Nya unsa man ina diha? Ang ginganlan mo kanang kalayo nga maluwas pa. Sa ito pa, kay maluwas pa, sa ito pa, nya umingahan, kalayo mo na. Nya, impierno lang yun na, kay kalayo man. Dili siya impierno. Gitawag na sa simbahan, ang simbahan kit may nagkuana na, nagpangana na, kay usa ka na ka, gitawag o kanang limpyuhanan. Di ka na sa pong limpyuhanan, kanang gitawag na to, kanang paglimpyo ba? Forging, sa English pa. Linisanan. Linisanan. Sa to, pagikan na ng pulunga, mo'y gitawag na sa simbahan, gikan anang iyang kinaiya na mao ang pagkalinisanan. Unya ang Dios justisya man. Nabatay mabasa nga ang Dios justisya kay siya ngano man tungod kay naay mabasa diha nga ang Dios usa ka matarong nga maghukom. Asa mabasa naa sa Salmo 7:11 nga ang Dios usa ka matarong nga maghukom. Usa kay matarong nga maghukom. Sa to pa kay matarong nga maghukom, dili niya ibutan ang mga gagmay sila ngadto sa angay sa mga dagko. Mao na nga ibutan nga kita angay ngadto sa mga gagmay sila. Kay kaangayan man di asa ang angay nimo adto kay butang. Nya kung dako adto ka angay dito sa impierno, kung
gamay ana sa purgatorio. Kung wa gyud kay sa, bisag napa kay sa nga napasaylo na. Ready na ka hanto sa kitawag nato. Ngarian siya. Mo na mga kaigsunan, ang Dios o ang Dios gitawag nato matarong nga maghukom tungod sa purgatorio. Kay kung mo'y purgatorio, ang Dios di matawag nato matarong nga maghukom. Kay iya mang silutan ka, kay doon na may silot ang salang dagko doon may silot. Nya iapil na nimo hasta gamay, parehoon mananglitan. Doon na kay nakakusi lang ka. Nakakusi ka nya to'y nakapatay. Nya kadto nakapatay ibalhog dito sa bilangguan nga itawag nato kana way katapusan ba life sentence. Life sentence. Nya karon ikaw nakakusi ka. Ibalhog siya ka dito. Nya parehos na. Maayo na ang paghukom. Dili na maayo mo sa kung doon ay butangan na alang sa mga gagmay, matarong ka. Mao na nga ang Diyos, kitawag na itong matarong nga maghuhukom tungod kay doon ay gibuhatan kitag lugar alang sa mga gagmay sala. Unya doon sa alang sa mga gagmay sala. Kay siya, matarong man nga maghuhukom. Mao na ang atong itawag ko, purgatorio. Kanang diin maluwas maka. Dinil na sa kuto mga kaigsunan kay doon pa'y daghan pa na itong iskutan. Okay, salamat kay Jeep, no? Nindot kay ang ibuga tema. Kay tugod aday purgatorio ato nakita atong sublion sa Juan 5:17 sala 1 Juan 5:17 sala nga dili mo adto sa kamatayon. Meaning dili mo adto sa impierno kun nga katapusang silot. So sa ato pa kay dunay sala nga dili mo adto sa silot nga way katapusan, kini siyang sala mapasaylo pa. O niya sa Mateo 20, 25, 24, 26 dunay mukiha kaninyo. Apan ang maghukom matud pa nimo kung sa di pa mo abot ng suhok, mahusaya. Apan kung kini mo abot ng ikat sumukom, ang mahukom mutugyan sa pulis. O ang pulis mabilanggo kanimo o makagawas ka hangtod mabayaran ang imong salaod. So nindot kayo, no? Dunay gay mga punto nga angayan kita mingon magpasalamat nga doon na pay lugar niya mga tao nga namatay sa mga kalag nga di makaatog langit kay doon na pay tingali sala mo na nga dunay dapit nga limpyuhan ta para makasud. So mo ni gipasabot nimo. Okay, kung ang sala nga gagmay mo padung ngadto sa impierno, life sentence ni ka silot nga wa nagay pagkausab, murag dili pud maayo minahon. Kay sama ra nga ang nagbuhat og dakong sala, gamay pud jud nga sala, pareha ra hukom, dili makaangayon ang Dios. Kasayuta bitaw kung ang imong sala gamay ra man silot nga madawat. Sinay uban, igo ra kang pabayron, dili ka mabilanggo. Kung kagamay ra sala. Pero lasay sala nga pabayron ka, mabilanggo ka pero dili mga katuig, mga buwan. Saman mabilanggo kag unong ka buwan. Pero doon nagay dako-dako mo sala mabilanggo kag duha ka tuig. Sa ato ba nagdepende sa salaod nga imong nabuhat aron ka makagawas pa. Pero kadto nga nabilanggo tungod kay bugat na kaayo, meaning dili na kaangay pagawason kay ang imong sala purti na nakuha mo ng life sentence ang imong silot. So mao na nang maimpierno. So makaangayon ang hustisya gani sa kalibutan, sa bota dito hustisya sa langit. Yang anong mag-uol man ta kun dunay purgatorio. Angay pagitang malipay, kanay dapit nga ato mga igsuon nakasala lang nanumbag. Orti sa niya numbag o nagilain. Impierno malipay kang impiernohon lang tungod kay nanumbag lang. Oh, di ba? Kay dunay pagpanumbag nga wa na tuyo Apa na priso siya tungod kay nibutoy ang naong isumbagan. Diya tapos may impierno siya di maayo. Ni katong kriminal ug ang nanumbag gitipon sa impierno, murag bias o dili maayo. So tungod kay namatay siya nakasa ginagmay, moadto siya sa dapit nga linisanan. So nindot kay Jeep ang imo nga mensahe sa kining purgatorio. Unya ang Judas 1:23. Luwasa ang inyong uban pinaagi sa pagsakpit kaniya gikan sa kalayo. So unsa man ang kalayo nga masakmit pa ang kalagay sa purgatorio sa impierno, di naman maluwas. Kalayo man to. Nya doon na may kalag nga dito sa kalayo lang yapon pero masakmit pa. So meaning usa ka dapit nga gitawag na to purgatorio. Simbahan nagtawag purgatorio. Mao na nga pinaagi sa pagpamisa, sakrit man na. Sa ato mga igsuon kalag ako malipay ko na tungod kay ako kamahan sa man nga na mga kaliwat pun kay bata mao ni mga sao nya, may impierno na sila.
gamay ra sila may pero na so salamat ta sa atong simbahan nga nagtudlo nga aduna pay dapit sa mga kalag nga maghinlo sa ilang kaugalingon labi na sa atong pag-ampo mahinlo sila una nga mabalhin sa dito sa trono sa Ginoo kay nigilimpyuhan nilang ilang kaugalingon. Gawas aning mga bersikulo ajip kanang sa 2 Pedro 3:16 3:18 kanang niadto si Kristo sa kilab sa to bersikulo. 3:18. Sa to Jep? 1 Pedro 3:18. 1 Pedro Sabi ang namatay ang Ginoo. 1 Pedro 3 3:18. ah Yadto siya sa kilagman. Sa kilagman, unya nagwali siya sa mga kalag. Kaniadto sa panahon ni Noe, Noe, walo lang mga katao ang naluwas dito. Unya kadto mga tao nga wa maluwas, kadtong tuag adto sa usa ka dapit, iyang giwalihan para maluwas gyud. Kay ang Dios wa nas kuno Timoteo 2:4. Nagtinguha ang gyud nakita maluwas. So dunay dapit dito sa mga dapit sa mga kalag. Oh. Giwalihan sa Ginoo. Nya tapos kato mga kalaga kay giwalihan meaning doon na pay kagyunan maluwas. Oh. Kay wa man tay mabasa sa Biblia magkuy-kuy na to diha nga ang Ginoo niadto sa impierno aron giwalihan to ng impierno murag never man na mabasa na to diha. Pero kining dapit nga alang sa mga kalag sa kahiladman man na iyang giadto meaning iyang gi tagaag pagtagad Oh. aron ang mga kalag nga tuad dito Oh. iyang luwason. Maluwas pa niya. So mao na giingon ato nga purgatorio sa kadapit nga naa mga kalag nga nabilanggo tungod sa ilang mga gagmay mga sala. Pero kini pagpuong nga wali kahigayuna na Oh. nga gihatag sa Dios para kanila nga tuas purgatorio pamarluwas nya tungod ini ang atong simbahan nagtudlo nga dunay misang may tabo. Kaya ang pag-ampo sa taong matarong dako magkahimuan alang ni adto mga nakasala. Di ba? So, praise the Lord guys, no, nindot ang imo kining pagpahayag. Unya, mahinaot ko nga imo pa ning mapalawman pag-ayo kini mga bersikulo nga upat man imong gihatag, mapalapman nimo pag-ayo para ang ato mga viewers no makasabot pag-ayo. Kay kibaw ka no, uban to mga lain-laing pagtuo bisan tin-aw na kay ilang padungog ilang hilubugon. Ilang himuong sayop mangita sa lain bersikulo makapadayon ka sa imong pag-discuss. Kanang ingon nila nga mo kuan. Pag ingon diha nga luwasan ninyong uban, pinaabot giya sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kanang kalayo diha nga gisgutan, dili in tawo na impierno. Kaya ang impierno dili naman nato masakmit. Dili man na nato maluwas pa. Unsaon man nato, unsa may paagi nato aron masakmit nato sila gikan sa kalayo. Mao na ato pagana naasa 2 Makabeo 12:45 nga nagingon diha nga si sa Judas Tadeus Judas Makabeo Asa kres wala ato klaro 2 Makabeo 2 Makabeo nga 12:45 12:45. Sige. nga si Judas Makabeo nagtigom o kanang mga salapi, nagtigom siya para ihalad sa Dios alang sa mga pag-ampo ngadto sa mga nangamatay na katong mga kalag nga nabilanggo aron kapadparan sila sa ilang mga kapos kay silbi na nagpan man na sila na tungod sa ilang Atong hinayon og kaning pagsabot sir si Judas Tadeo sa 2 Makabeo 2:45. Judas Tadeo ni Makabeo no nagatigom og salapi. Ang iyang pagtigom para ihalad dito sa ayan sa Dios alang sa mga kalag nga nabilanggo. okay sa ato pa doon na si mga pag-ampo o niya ang iyang pag-ampo ginunta sa buhat. Ibutangan lang halad nga. So klaro tin-aw na kayo. Nga nasa Biblia si Judas Makabeo nag-ampo o niya nibuhat siya, nihalad siya para pag-ampo sa mga kalag. Para pag-ampo sa mga kalag nga katong mga kalag na nasa bilangguan ba? Kapadparan sila sa ilang mga kapos mo gibutang diri sa 2 Makabeo. Kapitulo 12:45. 12:45. So tinaw kayo. Sige, Jeff, padayon pa Jeff. Unya, mao na itong buhaton kay ang Dios usa man ka matarong nga maghukom niya. Kanang gitawag na to gagmay mga sala o dagko mga sala. Mingon man sila nga parehas ra. Pasaylo ko na sa Dios kung panalitan na gamay sa anong iadto ko man dito nga
ato pa man sa gingalan ninyo purgatorio nga gamay ra man sa sa ino rin sa Ginoo di. Kada husto na imo giingon. Ang tubagan na husto na imo giingon pasayloon pero dunay paagi ang Dios. Unsaon pagpasaylo ang imong sala nagagmay. Dunay paagi mo ra usa ayabot ang Dios. Unsay paagi niya aron pagluwas sa imong. So ang paagi sa Dios nga gitudlo sama na imong giingon karon 2 Makabeo 2:45 paagi kini para ang mga kalag nga nabilanggo sa jutay mga sala pinaagi sa pagampo ug sakripisyo nato mamaluwas. Kabatbaran sa ilang So mga klaro na. Sa to pa bisan gagmay mga sala pasayloon sa Dios. Kay ingon ang ilang kong katarungan gagmay ra man ang sa adject. Nganong iadto pa man dito. Dios ngano day pasayloon lang na sa Ginoo. Atong ipakita no sa atong mga viewers dip no. Ako karon pa ko sayon ang bersikulo ano kay kibaw ka lain ba ko pagtulunan. Pero bisan og lain ko patulan nagpabili ko sa Santa Iglesia Katolika kay nakaibaw ko ang Iglesia Santa Iglesia Katolika mooy kutay ni atong tuig 33 AD. So ang imong gidiscuss karon topic about purgatorio. So salamat ko nimo Jeff kay nakakuha na kog bersikulo para sa purgatorio. Jeff. Mana nga ang Dios, gusto na ilang giingon nga pasayloon atong sala nga gagmay. Nya ang ilang katarungan lagi kay nganong day duhar man langit ug impierno. Unya langit ug impierno. Nganong day kanang giingon nimo nga gagmay sala pasayloon ra sa Dios. Gusto na ang ilang gisulti nga pasayloon, pero ang Dios dunay paagi unsaon pagpasaylo sa imong mga sala nga gagmay. Mao nang adto kalinisan sa dapit nga gitawag namo o purgatorio. Usa ka kalayo dili impierno, usa ka kalayo diin maluwas ka pa. Nya karon kay naa may kalayo da imo lang jud inon nga impierno kay kalayo man dili tanang kalayo gitawag og impierno. Ang impierno kalayo pero dili tanang kalayo impierno kay naa may gitawag og purgatorio. Mao na siya nga kanang purgatorio usa ka na ka lugar diin kung mabilanggo ka diha maluwas ka pa. Kining purgatorio Jeff atong kloron kayo Japone. Pero dili sama sa impierno. Kalayo. Kaya ang impierno, wala may kagawasan, wala may kalawasan. Pero kini purgatorio, tinuod kayo na siya, pero ang tao, ang kalag, doon na pa'y kalawasan. Mao na kinahanglan sa pagampo. Kinahanglan aron dali ra siya makagawas dito. Abot nga nung ganahan po ng ato mga laing reliyon nga walay purgatorio. Kung palitan ang ilang kaliwat, nakakuha lang usa ka buok saging, usa ka bulig nga saging, kamay ra man kay na. Nya musugot ra sila sa kabulig sa impierno na ka. So dili sila malipay nga gitigag chance pa sa Ginoo ang mga kalag nga nagabuhat na gamay sa laod. Kay para sa uban bisag gamay ilabay sa impierno urag di makangayon. Bisan dako mo sa doon na pala kay karyonan nga mapasaylo ka. Correct. Inaagi gyapon sa iyang paagi unsaon pagpasana. Naagya po paagi diya sa itong samahan. Kay katulang si Dimas Brad Jeffrey Kiliosa dako kog sa pero swerte to siya kay sa diha nga nangayo sa pasaylo sa Ginoo wala kinahanglan moagi pa sa purgatorio kay direktamente mo to ang iyang pagpangayo o pagbasol diha man Ginoo sa iyang kiliran. So gingon sa Ginoo nga di natin agi purgatorio automatic na iya to pagbuot karon dayon dan kung ikaw ngadto sa kung diren agi pa day purgatorio sa to pa tungod kay do na say gibuhat nga nakapahimuot sa Dios. Kung makahimo ka mga butang nga makapahimuot sa Dios, klaro na kayo nga iyang kabubuton. Bisa di kani agi og kanang purgatorio. Kato mo kung panahon na Brad Jeffrey Kiliosa, panahon to nga nagtinga na silang tulo mo to dito sa cross. Unya nakita sa Ginoo nga patay ging duha. So gitagaan niya kagayonan. Sabot ato nga bisan dako kag sala unya naka-amgo pa ka, naka-basol ka, automatic. Nakapahimuot sa Diyos ba? Dili nakakinahanglan nga purgatoryon ka kay buhi pa ka, nagpinal ka, sampit pa ka sa Ginoo. Iyo gitong pagbuot. Pagbuot gito niya. Ang ay pamagyan ito nga purgatorio. Nga naman, kay bisan pag nagsaka ka kumay, langit magyan po na, pero agi ka purgatorio. Langit yan po na, pero agi purgatorio. Pero kanto, kabubuton. Kabutos Ginoo, wani agi purgatorio. Luwas na yun. Ingon ko siya, karon na yun, karon matlawa, dadun kay ikaw ngadto sa kontraiso. Tiyaw na. Sa ito pa, iyang kabubuton, mao na, pero sa normal nga paagi, ang kanang gitawag na to kuan kanang masala na tong gagmay doon lagi paagi ang Dios ana
nga iagi gyud ka ngadto sa purgatorio. Pero katong kang Dimas, kuan gyud to iya gyud kabubuton. Espesyal to siya tungod sa iyang gibuhat. Ngano man sa may naka-espesyal ato? Tungod kay ituo siya, imbis kang kay siya, ituo sa na si Kristo, usa ka Dios. Ang ikaduha, Jeep, nindot kay yung mismo siya giliran ang Ginoo. Lagi. Oh, nakadungog din siya. Mao bitaw nga ang espesyal kaniya gihimo to niya tungod kay ang Dios nakasabot gyud nga siya miilag nga si Kristo usa ka Dios. Kay kung wa pa siya miilag nga siya Dios, ano niingon man siya nga Ginoo kung to na ka sa imong gingarian. Sa to pa imong gingarian. Ilag siya Dios. Sa to pa Dios may taniyas gingarian dito Kung sa langit. natuwa ka na sa imong gingarian, wa sa pangingon nga kung natuwa ka na sa imong lungsod. Gingarian yun. Imong gingarian. Ato sa welcome ato nga kauban karon, pero di ba? Okay lang, sige lang, okay ra. Okay. Si Sir Erwin Ibarita, sir. Welcome. Nakoy pangutan na brother GQ. Di ba ningon ang Ginoo atong nagbitay silang tulo. Yan si Dimas ningon nga kanang unsa to? Di mas ningon nga Ginoo, Ginoo. ko tuwa ka sa paraiso. Oh, yan ningon siya nga karong-karong adlaw Uban ko ikaw sa uban ka kanako sa paraiso. Wa pa man siya ni adto paraiso ato bro. Ha? Dito pa man to siya sa katong di adto man siya purgatorio, di ba? Nagwali pa siya dito ya katulog adlaw ni balik man siya. Wa pa siya mato. Oh. Pero katong iyang gingon kahintang to nga iyang ipadangat ngadto ni kay kanang gitawag Dimas. sa langit. Ah. Kahintang man na siya. Kada kung mo nalipay ka karon, naakas kahimtang sa langit. Langit no ang kalipay nga naanin mo. Pero ito na ka dito lugar to nag-eskwelor pero ay gingon sa atong Ginoo. Karon yun dayon. Dadon kay ka ngadto sa kong Karon. paraso. Buot ipasabot ngadto sa Automatic. iyang langit ba? Automatic na to. So pasabot siguro ato brad, dili to siya ma-impierno, assurance to. Assurance, saan mo to? Oh, assurance to. Oh, ang ipasabot ang hindi may perno. Di kita Oh, may perno. dito siya may perno. Langit lagi siya. Ya So- karon mingo kang gida siya nya. Tuwa pa man si story sa Nagwali pa man siya. Oh. Nagwali pa siya dito. Mm. Mo na buot ipasabot ang karon kayo. Kahimtang. Kahimtang. Oh, assurance to. Yeah, correct. Assurance to siya. So kay ang uban mo mong mga laing sikta, ingnon man to nila nga gipasaylom gani dito si Dimas. Wa ta kay balo kuyog si Dimas dito sa purgatorio. Dito siya gibutang Mahimo. gilinisan siya. Sa sidad si Dimas, banubas Ginoo. Ang importante nakadawat sa saat. Kay wala pa ko siya ni wala pa man siya ni wala pa man siya ni atong paraiso. Tingali pag panahon sa Ginoo, human siya gipatay sa lawas noon, mo pagkuyog ato Dimas Ginoo ato ni sa pero langit. katos Mo pagkuyog ting Judas ni Dimas ato sa langit. okay, wala may bisag gamay nga sala nga makasulod sa langit. Oh, di ba? Oh. So basin gidala to siya ngadto sa purgatorio. Oh, nga gitagaan siya assurance nga Bisa pa tingali pa sa Erwin, no? Bisa pa og dili dan o si Dimas dito sa purgatorio, nakadawat mo ko sa saad. di wala may Assurance naman to siya nga wala may pag-ingon sa kuan Ginoo. wala may bisag na mahugaw rito, so dapat gyud linisan tanan. Dili kay ang katungpong sa Ginoo pag-ingon nga uban ko ikaw sa paraiso, hilo naman to si Dimas. Okay. Automatic Pwede, naman siya. pwede, Oo. pasaylo. Oo, automatic. Ginoo naman to na Ginoo. So di pasaylo. na to madinay nga pag-ingon sa Ginoo nga karon dayon uban ko sa paraiso, automatic ang Ginoo na to. Sakto to imong Jeffrey. Sakto si Dimas nga Ang kahimtang to. nito si Dimas nga si Kristo dili basta-basta Dios gyud kay ningon siya Ginoo kung ato ka na sa imong gingarian hinundumi in taon ako mula kay si Dimas Yeah. kay nito nga si Kristo dili to tao lang hari gyud Dios gyud So may tendency ga punto bro nga dito niya gidala kay linisan to si Dimas. mahimo atong uyunan mahimo atong uyunan pero Kay wala dili may- tamukan sa saad ang saad bisag asa pa ni dad as Dimas ato purgatorio limpyo na gito kay saylo man ya. Oh, so kay nang sa Biblia is wala may gitudlos mga Wala man. Mao na diha nga na dili ato lang ng mga pangagbas. Mm. Pero ang Ginoo giluwas naman Ano siya. yun, bro? Anong iadto ko man dito may giluwas naman siya. Giluwas naman siya, gipasaylo man siya. Mm. Mahimo siya pagkuyogon. Mahimo pagkuyogon, pero siya pagkuyog wa pang sabot nga dito sa paglimpyo kay sa buhi pa siya gilimpyuhan pa sa Ginoo. Pwede, Ingon pa pwede. siya karong adlaw uban kay ko sa paraiso. Pasabot Pasabot ato, wala luwas sa si Judas.
Ay, so na si Dimas. Mm. Ay, na siya. Okay. Ah. Mao na siya kaya ang uban mong mga kuan, Sikta. mga sikta mingon sila nga way purgatorio kay tungod kay kung pasaluon ka sa Ginoo o mapasaylo gid mo imong sala niya. Gusto Nya. kita na, pasayloon ang imong mga gagmay sala. Mm. Pero doon ay paagi ang Diyos. Unsaon pa pasaylo? Mao na siya kay wala may mga protocol, Mm. sundon. wala may mga gagmayng sala nga makasulod sa langit. Oh, wala man. Mo na nga, ang Diyos, justisya man. Ang gagmay kay sila, unsaon lang na. So, mahog yung- ibutang impirno. Ay, badto na sa langit. Iyali, Pamansa So Ano kung, po, Agyan, kung hustisya ang Ginoo Brother Jeffrey, kunya ang uban gi purgatorio niya so may tendency to nga si Dimas gibutang sa to niya kadiyot sa purgatorio. Wala na. Wala na. Iyan naman ang kabuto. Kay- Amo na so kay Pagkawat. o hustisya gud is tanan man na pareha. Every general rule, Oh. there is an exception. Exemption. Oo na, bising asa pang, bising asa na kayo rule day general, kana yun may tumanon. Pero kung ispesyalan ka So, mao na sila- Espesyal mo to. Espesyal Espesyal mo to. Di Mao ba? na sila mao na basihan sa mga ubang relihiyon nga di sila mutog purgatorio kay kung pasalos Ginoo dili na kuno mag-agig purgatorio. So timato si Kristo niadto siya mga kalag nga mga nangabilanggo. Oh. Bisan palagi, Sir Erwin, Brad Jeffrey Kilusag, lalo na si Dimas dito sa purgatorio. Wa bisan lalo ba niya? Mo Ikaw gani. naman saan? Luwas naman. Oh, luwas naman. Ang- Pasaylo naman niya. Ang Yung Ginoo, di ba pagsulti sa Ginoo ato nga kanang karong adlaw mag-ubang ros praiso assurance ato nga dili siya di siya Dili maikano. siya purgatorio, Oh. dili na siya ma-impierno. Oh. Kaya dati naman niya, uban ko sa preso. Di Pero ba may makaagaw nga naras Ginoo na may makaagaw? wa pa man siya natug ko na to, wa pa man siya natug ko paraiso. Amo to ang assurance ato nga dili siya kay masasala Yan mo siya, siya. no? Inani ako pagtanaw ba? Bisag mo Easter pang Ginoo sa kabuhan sa kalibutan. Luwas na gis Dimas. O mo na ang assurance niya pero kay wala pa man siya ni adto sa kuno, pa man siya ni adto sa kining kana paraiso. Sa ako nga tanaw sa Erwin, karon panahon na maunay patakaran. Pero sa panahon kani adto ni Dimas nga diha si Kristo, dili to sama karon lahi kay present ko nimo nakita ang Ginoo. Katupan mo naka-istorya ang Ginoo, kita pinaagir sa pagtuo. Kana mga protestante karon mga born again, kita mismo layo kay sa panahon ni Dimas. Kay si Dimas tupad niya Ginoo, nakikistorya si Dimas sa Ginoo. Dios tong nakikistorya niya. Pero kita pinaagir sa pagtuo. Mo na nga dunay protocol nga atong sunod, gigitudlo sa atong simbahan nga ang mga kalag nga nabilanggo nga gagmay ragsa pinaagis pagpamisa pagkampo maluwas nato sila. Mo na tendency. Sila maluwas. Oh. Mo na dako kay kahigayonan nga ang atong pamilya nga nakabuhat og gamay sa namatay nga wa makainulsol, li sama ni Dimas nga nakainulsol una pa siya namatay, daghan na tong mga igsuon namatay nga wa itaw makainulsol gagmay lagay sa. So mao na gitagaan og tendency sa Ginoo nga purgatorio ka adto ka maglimpyo dito. Nya pinaagi sa pag-ampo kay atong mga pari nagpadayon ng pag-ampo diha nga makigayon ta nga makuha pa ta maadto ta sa langit. Kung sa katinuod brad nga wala pay nakaadto nakasulod sa langit karon. Daghan naman. Daghan naman. Oo, daghan naman. Pagkabanhaw ni Kristo, Naabli. pagsaka niya mo pag-abli sa langit. Siya may yawi sa langit nga ni abli na. Okay. Siya- Okay, ang uban mo Kaya siya og daghang mga bihag dito sa langit. Oo. Tama na. Oh, tayo mga kalaw nito. Niya tapos si Kristo tawanon ba ito? Si Kristo tao ba? Tao nga ba to? Sa kas langit. Kristo Dios pa. O bitong gisaka niya yung itong lingon dito nga nagpakatao kay Dios ya. O may tao nga magsaka dito. Kay tao para si Kristo dito kaya pa daw sa langit. Kaysa may kaysa kanang ubang reliyon niya. Pagkamatay di kaya bang ilang lawas? Murag balon. Oo, orag balon. Pero si Kristo orag balon. Niulbos langit. Ihangad ng mga apostoles sa puti hilakas mga apostoles kay sunag ang Ginoo ni Bayo. Pero nindot ang iyang pagikas pagbiya. Ini yung gipanalanginan man niya. O niya ningon mo siya nga ubalik ako aron pagkuha kanini. Kaya to kanang po nga bubalik aron pagkuha ka na to nakaanhin na gina. Oh, balik. Nga si Kristo kaya ni kanin naman na. Di ba siya mingon mobalik kung pa siya na muan na ako. Siya ni Siya man kay ikaw. siya may anhis Oh. kasi mo balik. Kay isa may mo balik kato yung Kato na kani. Oh. Kaya di mo gamit si Kristo na mubalik ako pa si kani tingali gamito na muan na ako. Oh, di siya mingon ano balik ako kay kung palitan mo pa siya kari, mo gamit siya mubalik. Kaya di gamit siya mubalik, nakari na siya dire. Di ba? Mo na Bro, yung kanang mga words, mga ubang mga sekta nga mangitag litra por litra anang word nga purgatory. Purgatorio. Dili Na amo ko ebidensya na nga mabasa gyud niadtong mga Biblia nga dili bisayag ni English. Yeah. So yeah. uban mangita magud Kay mangunta na sila asa ang Biblia. Tuas mga Biblia po, tuas mga Biblia nga laing lingwahe.
Kanang purgatorio sa di ba Spanish na? So Spanish man. Spanish na. Ato ka mo kay dito sa Biblia sa Spanish. Para makita ng purgatorio kay amo ko ni sirok no na. Pero kana sirok ka dili na edit. Sirok na niya itong Spanish nga mabasa mo purgatory. Nya ang ilahang usa sa mga rason Brad, ang purgatorio is ang English is purgatory. Wala man ko rin mabasa sa English nga purgatory. Mo lagi. Memo kay kanang purgatory Spanish man na. Di ba? Kung sa English, Purgatory ba nga words is English naman na siya. Wala lagi mabasa nga litra nga purgatorio. Oo. Pero hain may kuan, hain may kusgan. Angan ug ang gingan lang. Naaman ang gingan lang sa simbahan. Nya ang ngana na mga wa diha sa Biblia. Pero ang ginganlan na aman kanang kalayo di maluwas pa. Nya may importante diha. Ang ngalan o kanang ginganlan. Naaman ang ginganlan. Para kita ikaw. Hay importante ikaw gimungan. Ikaw gyud kay dili man may tapo nga nganlan ka wa ka. Oo, wa ka. Sa to pa. Sa ato pa kay dunay ginganlan na dapit. Oo, na dapit nga ginganlan. Sama ng tunaan. Nabay tunaan. Yung uban kita tunaan sa porma ng tunaan. Ada o tikas tunaan. Nya kanang purgatorio, di man nato mada sila kay spiritual man na. Kanang nga na, gingan man sa nasa iyang, si kinaiyang ang linisanan. Nya in English ang linisanan, purge man, purging, kanang cleansing. Mao man na siya nya. So sa English na cleansing. Naaman si So ato ipaklaro sa atong mga sukritik paminawar labi ng mga dili Katoliko nga bisag wala mabasa nga word nga purgatorio pero doon na ang kahimtang. Bahala kung sa ingala nila na basta doon na ang kahimtang. Okay, si Kristo ni adto man to sa kuan, di ba pagkamatay niya? Dapit na tuwa na bilanggo ang mga kalag ang mga so, bilanggo. So dapit nga bilangguas mga kalag. Unsa man ang dapita nga bilangguas mga kalag? Bahala sila mo to og purgatorio na. Dili sila nganlin yung lain. ngan lang nagsanay yung importante nga dunay dapit nga nabilanggo ang mga kalag. nga mga maluwas pa. Hindi, maluwas pa. Hindi ka na may tabo nga si Kristo ni adto lugar nga lang nagwali siya dito. Kay kana impierno wala may kalawasan. Sa ato pa kanang dapit nga ginganas Katoliko purgatory. Bahala og di mumutog di purgatory, at least nakaibaw mo nga na ay dapit nga nabilanggo ang mga kalag. Unya kay di man mutog purgatory, nganlan tuglain ninyo. Bahala ko sa nga. Nga purgatory man. Di ba? Basta importante na siya. So Ako bita ang Iglesia Katolika. Labi na sa mga kalag nga nangamatay nga dunay pag-ampo kay dunay pay kahigayunan. Di ba? So kini Brad, kita tanan nagtuo ta nga dunay purgatorio ang Katoliko. Unya kadtong mga laing tinuhuan nga wa nagtuo, inikamatay ato nila, may chance ba tong mga purgatorio or impierno raw ko? Hindi kung dagko ilang sa. Di gagmay lang nga sala, nya wa sila gatuo og purgatorio. Tingali ang Dios nagipusga na. Ginoo nagipusga na. Ano mo kung nakaibaw ka sa katinuran, Maturan. wa ka mo pamimbro, wa ka mo Wa ka magpasakop. Ako naman sa. Ila lang sa. Ano mo purgatorio juga nga na may impierno nga para ni kahangayan man ang Dios. Para na project no, di sila mo to purgatorio, nagpadayon sila pagkipinatan, ila na na. At least naman lang nagpahayag ta na doon na pa'y tsansa ang namatay kagabay sa na maluwas pa. So bisag dili sila Katoliko. Oo, bisag sila mo to, at least padayon sila sa pagkabutan, ang Ginoo na yung desisyon. Basta at least naman lang napadayag na to ang atong baruganan, nagkato nang amatay kagagmay kay sa doon na pa'y kagiyunan ng impierno. Malangit. Malangit. Ginoo ng impierno. Doon ay kagiyunan nga malangit. Okay, salamat kay Jim. Klaro na siya nga para sa ubang mga tinuhuan ba nga wa gatog purgatorio nga dunay kahimtang gyud nga pwede pa maluwas ang kalag dito. O nga tong mga gagmig sala. Kay kung wa mas nindot. Gingon des Biblia nga duwas sa amo ban pinagis pagsakit kinila gikan sa kalayo. Kaya kung mao lang kalakihan Jim nga wala itay kagayunan nga mag-ampos Ginoo para sa atong pamilya sa kinabuhi nga namatay. Unya tapos kay bawat nga gamay tong sa masaya. Kaya palitan ng gamay sa impierno, dili na ta mag-ampo. Dili na. Kana mga protestante karon uban pa. Nag-ampo man na ba sa Ginoo nga Ginoo in taon, di ba? Masabot nga sama sila tong pag-ampo. Nag-ampo sila nga unta, malangit pud ang ilang nangamatay nga mga pamilya. Pareha pud sa tuwa, nag-ampo ta. Kaya nagtuo ta nga dunay dapit nga gibutangas mga kalagagag may ragsa. Nga mga pinagi sa atong pag-ampo, maluwa sila. Mao pa gibuhatan ng uban.
bisa nakahibaw sila nya ila pug gibuhat ang atong pagtuo di lang sila mo angkon. Di lang Kay sila. mauwa man sila. Oh, mauwa man sila. Pero mo na lang gibuhat. Mao gyud. Mao na lang gibuhat tinuod lang. Kampo ra sila. Mamatyan sila mingon sila Ginoo dawata in taon. Dato pa wa sila siguro namatay mo adto sa kining langit. Mo na nag-ampo sila nga Ginoo. Okay, doon naman sa service. O naman sila service. Oh, doon naman Mo sa na service. gibuhat pus Katoliko. Ila lang gitapsig para naibaw sila nga Katolikor mong gyapon eh. Di ba? Gitapsing na nila. Gitapsing ra nila. Pero na nagtuo na sila nga ato gibuhat mo po ilang gibuhat. Nakapo. So kaya nagingon man sila nga dili kuno kinahanglan kung mamatay ng tao wala na Ano mag-service wala na. Oh. So ngano doon naman sa service. Anong pastor mo adto na pag-ampo man mingon pa mga Ginoo dawata in taon na. Pareha man ang pag-ampo sa Katoliko. Ila lang gideha, ila lang gilahi ang kining service nila. Para dili may buwan nga nanunod sila sa Katoliko. O di ba para pa na to ah. Sige sip, ay padayon pa din kaya nga atong tagna doon pa tayo usap ka oras no. Dahil tayo pagiging biyahe sa pagpanudlo may tungod sa purgatory. Atong tema karon si Erwin, purgatory nya ato ging idiga niya mga pagsupag, ang atong mga pag-explain may tungod sa wa ta mabugos ha. O di ta problema o di mo muto. At least ang inyong gibuhat susama ra pus Katoliko. Kaya kung tinuod pa nga ang inyong pahas kinabuhi dito kamatay, anong serbisan pa man ninyo? Oh, di ba? Ana pastor magwali pa. Kita mo ko ng mga upload, ulihan pa sa pastor. Sige ana, nag-ampo sila alas namatay. Mura mas Katoliko. O di lang sila ilang pastor nila magsutana. Kaya magsutana parit na sila. Oh, di ba? Niya mag-ampo sila. Kita nag-ampo po ning taon Ginoo dawata in taon ning pamilya nako nga ikuha nimo. Ako magpapa kaniya to. Kibaw mo gikong masigit og away. Ampo lagi ko hangtod karon nga paghilakay nako. Ginoong taon ayaw kalimti ang akong papag makay atong pag-ampo kung balik-balik ko na nato malipay ba Ginoo. Di ba nas Biblia? Adunay babae sig balik-balik ampo. Sa iyang pagbalik-balik ampo, gini ba gitubag si Ginoo? Tungod kay Google sige dili kato na samples niya dito sa parang dako tao ba niya siya katapangan siya niya wag siya tagda sus sa tatang niya siya balik-balik nahasulan man yun ang kuhan Itong mga apostoles? nahasulan man yun ang katong iyang sige pangayo pa na dugan na si balik-balik sige tagaan talaga wala nga Bahala gyud pugos. Murag sinuko ba? Oh. Sige ka balik-balik, sige kanang imo gipangay ako nang ihatag nimo. Mao pa lang Ginoo. Mapulaan na siya sig hangyo na to, ay ihatag na sige balik-balik. sige balik-balik Murag na imong gadyo siya. Okay na? Yeah. Sa output. Sa padayon ta sa kini aton Sige. tema Purgatory. doon ang uban moingon sila Brad Danny nga ano nga tungod anang purgatorio di ba kanang kuha lang sa simbahan kanang panapi lang nila kay tungod aning purgatorio daghan kay sila makwarta kay daghan mong magpamisa labi na maatol na og November 1 o November 2 ha usa ka na kada kumpista sa mga pare kay nga naman daghan kay kwartang maabot nila kay pamisa alang sa mga kalag kunya ang ilang gimisahan ba lulo pa sa ilang lulo gikan pa sa lulo sa ilang mga lulo hangtod karon sige tagpamisa alang nila kunya way putol ang pangwarta ni mao na nga moingon sila nga unsa man ni di ba kani pangwarta na sa simbahan mao na nga ato nang tubagon kanang ilang giingon nga panapi kuno sa simbahan dili na siya panapi kay ngano man naraman nimo magpamisa ka o dili naraman nimo magpamisa ka o dili nya giingon diha nga kanang madawat sa pare para masanasay sa atong Galamiton sa iyang gibuhaton. Galamiton sa iyang pagsangyaw o kanang para sila mabuhi kay dili man kay puro nabubuko na am sa detihan mo na nga Panyara po nato kaon. Kaon man sana. Kaon siumay ha. Unya sila ang mga pare. Siumay. Sila nga mga pare naginhanglan man sana ang atong tubangan kay aron mabuhi ang ilang lawas. Kay sila man nagpakaon sa atong kalag. Ilang sa nagipakaon. Sila sa kinsa may magpakaon sa atong kalag kung ang magpakaon sa kalag nangamatay na. Mao na nga ang pare man nagpakaon nagatiman sa atong kalag. Sila sad ato sang atimanon ang ilang lawas nga mo'y nagatiman sa atong kalag. Mao na nga
kanang atong hinabang magamay kag madako may kaso na siya dili na ingon pamata kay alang sa naghago atong sa suhol man na sa naghago dili man na ingon kanang bayad sa ilang kanang mga pag-ampo alang nato ang mga pag-ampo ay bayan pero ang suhol sa ilang kahago mo na atong nya nabanas Biblia nga suhulan sila na kayo na nasa 1 Timoteo 5:17 1 Timoteo 5:17 ang mga pangulo atong mga pari pangulo ang mga pangulo nga maayo mo dala sa iyang mga katawhan angay kayong dublihon ang suhol angayan sa dubli nga suhol mo na nga ipadubli pa man ang suhol nya moingon ta nga dili ta mahatag pero mao na hinungdan nga doon nagi presyo doon na hindi ngano man ni ang kaning gitawag to ngano man ni bunyag doon na gini presyo ngano ang kaning kasal ang gini presyo mao na diha kay kumayo sila mo duma sa ilang katawan unsa man nimo pagdubli kung way presyo ika ay brother unsa mo nimo giingon man diha kumayo mo duma sa iyang mga katawan dublihon ang presyo mas mayo kay atong basahon dadani kay aron mo yung sila nga kung amni kan siyempre nasa 1 Timoteo 5 Timoteo 5:17 mga kaisunan atong basahon na ang mga pangulo sa simbahan klaro kayo ang mga pangulo sa simbahan nga maayong mutuman sa ilang katungdanan ang ilhon nga takos sa dubli nga suhol labi na kadto naghago kayo sa pagwali o pagtudlo klaro kayo dublihon pagsuhol mo ni tubag ni atong mingon nga anong na ang ginapresyo ang inyong bunyag presyo sa kuan kanang singani kanang kasal kanang pamita tas mga kanang kalat ano na ang gini mga presyo unsa mo nimo pagdubli kung way presyo unsa mo kaning gihatag dublir ka na mo na nga Asa to mabasa Jack? 1 Timoteo 5:17 5:17. Ako sa pagkatinuod lang mga igsoon, no? Ako ginigisuat ang purgatory kay di man ko anad na sa pero karon si Jeffrey ako ipasagdan nga mo mag-Bible study. Ako po nagtuod sa dire, no? Kita nimo? Ako ning ibalin ni as notebook para makaibaw ta sa tanan Unya, mga doktrina. padayon tas pagtubag ato Sige, okay. ilang giingon nga nganong magsigim gyud tag lulo pa sa tumululo ato gyud kung pabisahan nya maingon sila nga kana usa ka pangwarta dili kay ngano kung magsigi tag pamisa kay ang ilang tuyo ana nga nganong sige ko na tag pamisa kay kung panalitan na kagawas na kuno sa purgatorio undang na sila sa kanang pagpamisa pagampo nya karon imo na hinuundangon imong pagampo kung panalitag nakagawas na dito muundang na yun nga usaw na kamayong buhat ang pagampo mo na nga gipagawas noon sa Ginoo dito di na nung kapagampo sa Ginoo noon nga gipagawas na yun noon mo na nga gipagawas magani na siya nakagawas na tungod sa itong mga pagampo ayaw paghunong og pagampo ngano man ang pagampo mahutag way batasan na kay human naman losas Ginoo Why hunong nga pagampo? mao na 1 Tesalonica 5:17 nga nagingon diha nga pagampo kay kanon ay why hunong sa pagampo sa to pa dili na to hunongon ang pagampo mabitaw nga nas 2 Pedro 3:8 2 Pedro 3:8 ang usa ka libo ka tuig sa tao sama lamang usa ka adlaw sa atubangan sa Dios 2 Pedro 3:8 nya mao na nga para kanato ngano magampo ta kanon ay 2 Pedro 3:8 nga ang usa ka libo ka tuig sa tao sama lamang usa ka adlaw nga sa atubangan sa Dios mao na nga hinungdan ngano nga sige lagi putag ampo bisag lulo pa sa tong lulo ngano man kay panalitan ang star dito sa purgatorio 2 ka semana lang pero pila naman ang kalibo ka tuig kay usa sa atubangan sa Dios o ang usa ka libo usa ka adlaw dito sa pa bisag mga matay na ta dinhi pa na makagawas dito Isa problema Jeff palitan ang ato mga lulo kanito mao pag ibuhat. So tinawag gilang gingon nga way hunong pagampo. Ing ato mga lulo kanito na matakilas mga lulo sa sekreto. Sila ko nagampo. Nakaroon kayo matakilang ato pong lulo mo igampo.
Pero katong lulo na katong kaniya tudlop to lulo. Oh. Pag lulo sa atong lulo kaniya tudlop tulo sila po nagampo. Mo nang Dios Biblia way huno nga pagampo. Uy, huno. Kay kata karon naginampo ay man ta. Ani matay ka na to, giampo tong lulo. Ang atong lulo ka na to, nagampo siyang lulo. Kita karon mga apo nagampo po ta. Oh. O di ba wa po sa kalibutan, ano pa magampo na to apo sa atong anak. Ang punto na Oh, ano ba? ang punto na ko brother ni nga nganong hantod karon gasigi ta ko ano wa ba din ay kaundangan ang atong pagampo. O may huno. Dili gyud undangon nato Oh. ngano man kay bisag kay tabang man nato ngadtos mga tao nga nas purgatorio. Mm. Unya kana nas purgatorio panalitag duha to ka adlaw lang. Duha na nakalibo niya kitang tao nga nagpuyo ng kalibutan nagmagampo ta. Wa pa yung sa kadlaw to dito. Mo na kung duha ka adlaw, dili pa naigo ang atong pagampo din pag-istar sa kalibutan. Alang sa atong pagampo ngadto sa atong mga minahal sa kinabuhi. Ngano man kay alang sa Ginoo, wa pa kakabuto sa kalibo ka tuig niya. O duha ka adlaw. Duha ka adlaw ya, malitan mayong Ginoo. Duha lang ka adlaw di sa purgatorio. Pero alang na Yaboy mo sila Jeep, kaya lang suplado ning uban. Niya. Kisay tao di gikan sa purgatorio. Ha? Sige kasi. Oh. Dili man ang taong gikas purgatorio mo balik sa kalibutan aton mas langit. Alright, atong usbon, kisay naka-atos purgatorio. Oh. Mao man ang gihatag sa nimo nga bersikulo Oh. katong pag-adto ni Kristo. Oh. Tawanon dito sa purgatorio mo to si Kristo may naka-atos purgatorio Balik. agi panabi. Oh. Diba? Mo tara, kisay naka-atos purgatorio si Kristo. 1 Pedro 3:18, miadto siya sa kining kahiladman o giwalihan niya ang mga kalag. Si Kristo rin naka-adto. Now di mo tamo to, nga doon may kalag na bilanggo dito. Kristo man nag-ingon na. Ya ang sa impierno to, Oh. dili nam nakawalihan. Oh, di man na matos Kristo sa impierno. Oh, di man nakawalihan. Oh, na diha nga kanang dapita kitawag og purgatorio. Mao na siya diha. So ang taong ambiya to baga na nila si Kristo mismo nagingon. Nga doon ay mga kalag dito na bilanggo. Ah. Ngayon giwalihan kasabot, doon na pa'y panahon nga maluwas giwalihan man. Oh, di ba? Oh, ana, tubag na lang ang mga kini mga akusasyon. So tinaw kayo ang ato kining purgatorio. Nya kanang ilang ingon nga dili kuno sila mutuo na bro. Ang gibuhat Katoliko gibuhat man na nila. Dili sila mo to nga dunay sila gagmay. Oh, gagmay. Dili sila to. Kaya kung tinuod pa Jet nga ang ila kining parinti namatay kay born again, diretso sa langit. So ano tayo service mo as pastor? Ano ila pa mo nang walihan din, magampo pa sila. Uminig mo ra jud, no? Ila lang i-slide gamay para di sila masakpan nga Katoliko din. Slide gamay, oh, bisag asa pa din. Oh. Sige, padayon sa imong mga nahibawan kay paglista ko. Mao na nga ang Dios tungod kay siya usa man ka mataron nga maghuhukom. Ha? Mataron man siya maghuhukom mo na gihimuan kita niya ug paagi aron makailata sa iyang paghukom. Maayo magdili kay kitang tanan hukman man sumalak sa atong nabuhat, maayo daw ta nasa 2 Corinto 5:10 ang kitang tanan mo atubang ato sa hukmanan ni Kristo unya 2 Corinto 5:10. Okay. Oh. 5:9 atos 10. Mana ang hukman ta? Nya karon, ini hukom kay nganong naa may hukom. Mao ra yatong pangutana nganong naa may hukom kay kung ang tanan pareha pa, ha? Wa pay way purgatorio kay way sala nga gagmay pareha tanan. Nganong naa may hukom? Sa to pa, tungod kay nay hukom, dili man nagsama ang atong binuhatan. Oo. Ha? Kay hukman man ta sumala sa atong binuhatan. Sa to pa, ang atong mga binuhatan o atong mga sa wa magkaparehas. Correct. Kay kung nagkaparehas pa, way hukom. Way hukom, Parehas diretso. pa tanan. Oh, Diretso. oh, pero kay naa may hukom, nagpasabot nga dili tanan mga sala nato puro dagko do na si may no sa to pa kanindot Kaya dili man parehag nabuhat mga sa oh sama. mo na tungod sa hukom. Example karon. Eh importante ako babaero. Oh. Ikaw dili. Oh. Ay ko ina nga ang hukom na parehara. Oh, mo na diha. Doon ako Sa to ina pa, kong silot. Ikaw Oh. gamay kag silot. tungod kay naghisgot man ig hukom. Klaro nga tungod kay dili parehas. Dili parehas. Okay, kung parehas, wala hukom. Wala hukom, diretso-diretso na. Mao na. Kay naa may hukom, dili parehas niya ang Dios, justisya man. Mao na nga, kung gamay ang imong sa, ha, dili parehas usa, dako ang usa, gamay ang usa, nagpasabot kay dili pareha, lain-lain. Naa din na sa Biblia, Brad Irwin, abot og na basta kinundom ko na nga dunay tag-iyas parasan ang usa nagsugod og alas 7. Padung sa alas 5. Niya inabot alas 10, padung alas 5. Naitunga sa adlaw, padung alas 5. Ya tapos parehar sila. Na parehar sila pag nadawat, nireklamo. Ingon Ginoo nga wa man ko katungod.
paghatag sa kaugalingon kong kwarta. Ato sa Iya katungod sabot siya ra magbuot. Kung ikaw nangalagad ka sa Ginoo, gikan ka usa ka gikas pagtawa nimo hadto karon, ikaw nangalagad ka murag hapit na ka mamatay, tungod kay nangalagad, puros man sila sulugoon. Nangalagad, parehara sila og kining hukom. Tungod kay puros sila lagad. Pero kadto nga wa mangalagad, iba hinundong kadto nga gitipigan lang. O wa makadawat og kining ginasya kay gitipigan, gitapulan ang tawag sa Ginoo. So, meaning, ang kining desisyon sa Ginoo, nagdepende ni nato. sa ato Kung yun sa nato pagtuman ang iyang mga rules para ta malangit. Kaya di man ta kabuot, kaya di man ta tagias langit. So, mag-abit ta og kining protocol o usay mga guidelines diya nga gihatag sa atong simbahan, araw atong sundon. Kaya kini diya ang guidelines nga gihatag sa Ginoo sa atong simbahan, kaya simbahan man gyud. Mao man gina siya kinaaman ng atong mga leader diha. So, siya ay muhatag nato pod kay mga membro ta. Nya sila po ay mo pasiatab sa mga rules nga gihatag sa Ginoo nato. So mao na nga ang ato mga igsuon nga nabilanggo ang ilang mga kalag duna paday kahigayunan. Nga sila mo adto sa langit tungod anang pagpanghinlo mo nang misa. Ang kanang misa importante magina kay mao man na ang dako kayo sakripisyo, mao man na ang patakaran sa Ginoo nga pinaagi sa pagpasaylo kay naman sa Juan 20:22. Nagingon ang Ginoo ngadto sa mga parian nga kung unsay inyong itugot kini sa langit itugot. Kung unsay inyong idili po dito sa langit. Kunya ang mga pari na may gitagaan na wa man na sa mga pastor. Wa na sa mga pastor. Kanang pag-ingon sa Ginoo kung inyong sala inyong gipasaylo dito sa langit. Mao to pagkumpisal nako gipasaylo ko sa Ginoo. Ikaw gipasaylo ba ka? Sa pari? Wa ka pasaylo ating ay. Ako gipag-inan ko gipasaylo ng imo sa na si Father, dili ato isulti kay pare man ingon. Si Father Joel Borokirong dito, ningon siya nga, sige anak, gipasaylo ng imong sala. Ninamlas Biblia, Juan 20:22, ningon siya, kung unsay inyong gipasaylo sa yuta, sa langit gipasaylo. Kung unsay dili isayuta, ginili usab dito sa langit. Meaning, naaras ba ang katungdanan nga gihatag sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa atong kaparian, sukad pa ni atong tuig 33, hangtod karon ang ilang gahom, ang ilang katungdanan nagpabilit. Sige, Jeff. Mo na mingon sila nga parehas lang tanan ang tanan sala kay ang ilang lagi gikuha ba si Bradan Bus Irwin nga tumo lagi ani sa Santiago dos Gs nga parehas ra tanan kay bisan asa ko nung nakalampas sa balaw nakalapas ka sa tanan sa to pa parehas ra tanan nya ang pangutanan nako nganong na may hukom sa to pa kung may hukom dili parehas kay ang hukom ka parehas ang ka na tanan mo na nga nay hukom dunay gagmay ragsa dunay dako mo na nga hukman ka kay hustisya man ang Dios nya kung unsay angay nimo adto kay butang kung gamay itipon ang dagko mo na katungod kay nay hukom timaan nga dili man nagsama ang atong sala kay dili man nagsama mo na nga lain-lain sa tag butanganan ang mga dagko atos angay sa dagko mga na ang angay kay kangayan man ang Dios angay siya ngadto sa impierno unya kining gagmay sa ibutang sa angay sa niya kay kangayan man ang Dios busa ate ibutang sa siya sa dapit nga para sa mga gagmay nya kung wa gyud kay sa adto ka sa langit sa to pa dunay tulo ka destinasyon ang atong kuan sa hukom sa atong mananobos mao na nga tungod kay dunay sala mga kaigsunan hukom dunay nagkalain-lain ang atong sala mao na nga dunay gihukom kay kung parehas pa ang atong tanang mga sala kung parehas pa ang tanan atong mga sala wala na lay hukom pero naa may gingon diha nga hukman ta sumala sa atong nabuhat maayo daw tan asa mabasa 2 Korinto 5:9 ngadto sa 10 mga kaigsunan sa to pa dili man nagsama ang atong sala mao na nga ang Dios usaman ka hustisya mao na ka mga gagmay sala adto ibutang sa angay niya nga mao ang gitawag namo o purgatorio gitawag sa simbahan o purgatorio unya maingon sila nga wa gyud mabasa nga purgatorio diha sa Biblia tinuod na way mabasa atong uyunan nga way mabasa pero ang importante
ang ginganlan. Way nga nga purgatorio diha. Pero ang importante mga kaigsunan, ang ginganlan. Sama rin na nato. Sama rin na kung wapatay nga. Hami importante ang atungan o kita yung ang ginganlan. Mao na nga importante kita yun. Kaya karon kana may ginganlan sa simbahan. Kana dayang kalayo diha nga dili impierno. Ang impierno matud pa diha sa Biblia, dili na ka makagawas ditong napita. Usa ka dapit, kung dako ang imong sala ibutang ka ditong napita, dili na ka giyon makagawas dito. Mao na ang impierno. Pero doon na may kalayo. Kay kanang impierno kalayo man na siya. Pero doon na may kalayo nga gisgutan diha sa Biblia. Nga dili kita makaingon nga kanang impierno ngano man tungod kay maluwas pa. Asa mabasa? Naa sa Judas 1:23. Nagingon diha nga luwasan ninyo ang uban, pinaagis pagsaklit kanila gikan sa kalayo. Sa to pa, dunay kalayo nga gisgutan pero maluwas pa. Pinaagis pagsaklit nato niya nang mga tao nga gisgutan diha, mga kalag sa mga tao nga tuwa na sa kalayo nya ipasakmit. Nya sa man nato pagsakmit gikan sa kalayo. Mao na nga atong mabasa diha sa 2 Makabeo 12:45. Nagingon diha nga si Makabeo naguligtag mga kwarta aron ihalad alang sa mga kalag. Alang sa mga kalag aron kawadbaran sila sa ilang mga gapos. Mao na naa diha basahan na ninyo diha sa 2 Makabeo 12:45. Yeah, Brother Jeep, di man na sila mutuo ng 2 Makabeo. Kay di man sila mutuo kapukripa. Mao na diha. Lain na sana nato gisgutan kay kung kanang apokripa mao ti hinungdan nga ilan nang itangtang. Kay dunay purgatorio. Purgatorio diha. Kay di man sila to purgatorio. Mana mga kaigsoon. So ato ipaklaro Brother Jeep ray nga kining pag makuha kag purgatorio dili lang para sa Katoliko. Pwede po ning mga ubang relihiyon nga mapurgatorio. Kay ang hukom dili masuka sa Katoliko lang ang hukom sa Dios kun So hayahay sila. ang tanan. Hayahay sila. Hayahay sila kay wa sila nagtuo purgatorio nya naa di sila. Sa mo to dili nun sila hayahay ngano man. Kay kung nagtuo ka ang Dios moingon ka kay wa mo kam to purgatorio, dili lang ka napibutang sa purgatorio. Ato ka sa impierno. Ato ka sa impierno. Hayahay no. Pero do lang sila chance nga mapurgatorio po sila. Depende lagi na kay Dios may hukom no. Oh, di ba pero kung dili lang ingon ano ba nga sa Dios ay hukom ba? Kanang sa rules lang gid ba? Oh, kay hanggang may sala. Hanggang may sala. Kung dili ka kung dili lang ka kaya kan masa pwede man nato inusulan. Dili dagko. Pero kanang ilang pag kanang wa magpamimbro sa pundo kadto ko ni Kristo sa nakadako sa. Di klaro na kayo. So kung kita lay pagbuton, kung kita lay pagbuton, dili na sila adtos purgatorio ano man dagko man nila sa dito sa impierno. oh mao na kay dili man sila pura sa man di adto gyud na sa impierno kay dagko man na sa ilang nahimo mo na nga bisag ingon po sila nga maayo man ang gibuhat sip nahimor mamig maayo nya dili din malangit nya Murag haom na sa imong giingon Jeep kay dunay mga apostoles na ingon nga Ginoo dunay nagwali dito. Pero dili man nato kauban. Yung Ginoo pasagdi sila. Kaya ang dapig nato dili makigbatok nato. Murag mao man giingon, di ba? Pasagdi sila, kung sila nga nagwali nga dili nato batok, kauban nato. Nakigbatok man nato. Dili sila kauban. Sa to pa katong nakigbatok sa iglesia sa Ginoo. Ang Ginoo ra may maghukom. Pero ingos Kristo nga kung dili sila makigbatok ato na kauban. Mga puta na kay nakigbatok man sila nato. Dili nato kauban. Pero ang paghukom iyam na sa Ginoo, itugyan nato sa Ginoo. Padayon lang tas pagtudlo nga ang maoning patakaran sa kalawasan ng gitudlo sa Ginoo nga ang mga kalag nga nangamatay nga dunay mga nga tao gagmay adto dito sa purgatorio. Nagingan lang sa Ginoo. Nagingan lang sa Katoliko purgatorio. Katoliko purgatorio. Kay bisag usaon na to og kining banat sa ubang relihiyon, di pa pugos na to. Ingon na Ginoo kung makigdapig sila na to, dili sila makigbatok na to. Kay kung mudapig sila na to, ato silang kauban. Nga makigbatok nila to, so di na to silang kauban. Pero ang paghukom to as Ginoo. Ang ato lang diri ang pagyagya, pagsulti, nga mo ni patakaran. Nga ang Ginoo dunay makatarong nga paghukom.
nga siya nakasala o gamay, dili na impirnohon. Kay kadako na mag-arkanse kagamay ragsa na buhat impirnohon sa Ginoo. So dili siya makangayon. Wa siya hustisya. Kaya ang hustisya ang Ginoo mga kangayon man, kung nakasala kagamay na namatay wa ka makainulsol, natural ay dapat nga makainulsol ka. Nya kung di ka maginulsol nito, naay mga tao nga buhi nga mag-ampo nimo. Para ka pasayloon sa Ginoo. Para mo dangat ka dito kay pinaagi sa atong pag-ampok pangayo sa Ginoo. Mahinlo mo to siya. Kaya kanang misa pagpahinlo mo na sa kalag. Submita ang buwan, pinagi. Si pag-ampo. Tiyaw mo na. Naagyon sa Biblia. So, tinaw o klaro nga ang purgatorio naagyon sa patakaran sa Ginoo. Pero gani lang kay pangitaan ng lutan naaga po na sa Biblia ang purgatory. Na sa Biblia sa Spanish Bible to ang purgatory. Kaya kung ari ka sa Bisaya, lahi naman na, linisanan man na. Kung adto ka sa in English katong sa virgin. Mo na dito. So mo na dito, di na mo mabasa ang purgatory sa English. Kay Spanish man na. Ay buda doon. Kaya may samar ko na nga, wa bay lamok sa Amerika. Makiglalis gid ka. Wa bay tay lamok sa Amerika, bisag kung saan pa na ni magbasa diya, way lamok. Kaya in English sa lamok, mosquito bina. Di ka kakabatang lamok sa Biblia. Kaya tuwa dito mosquito, lalo gini mo lamok dito. Gikan dili ang kuno sa akong Mabasa, asa mabasa lamok, litra por litra. Kung ato ka sa libro English, sa Biblia, na day lamok dito nga, in English na, ang makita nimo dito, mosquito, dili lamok. Di ba? Mura na. Pareha radan nga gini niya ang kulor sa akong kuan, kuha ang kulor sa akong sakyanan. Pag ang sa Amerika dili na. Red. Usab na, dili na po. Dili po. Red na di ay. Dito. Usap-usap, pero imo gyud pro sa kina. Red na kay ibis po. Parehar ko na Sir Erwin nga na ba, ingon niya, mabasa litra por litra ba? Sa Pilipinas lahi bilinggohe kay dunay 200 ka mga linggohe tibuok kalibutan. Sampol karon. Si Juan Tacob. Si Juan Tacob, binisaya man na. Juan Tacob. Di ba? This Cebu. Pag-abot sa Manila, nausab na. Ang Tacob, gitagalog man. So, Juan Takip. So, lain na po dito, Juan Takip man. Kay Tacob, sa Manila, Tagalog man, Takip. Pag-abot sa Amerika, dili naman siya si John. Dili naman siya si Juan. Juan Takip. Gin-English naman na. Ang tuwa dito, John Cover. Ora niya. So di na to mada ang mga lingwahe sa uban. Aron ato babasa sa atong Binisaya nga Biblia. Lain-lain man tag lingwahe. Lain-lain tag lingwahe kana purgatory na nasa Spanish Bible kay Spanish man na. Pero adto ka sa dito sa English, di ka makabasa purgatory. Pero dili na importante ang pangalan. Dili importante ang dapit nga ginganlan sa Ginoo. Ang importante ang ginganlan. Naamas Biblia. Ang lugar. Ang lugar. So, inani ang atong pagpasabot, kay bawal naman tangatin, kay itong pagsabot, pero katay mga Katoliko, nga, ingon na to nga, nakuhangan po rin tawas pagtuon, pinaagi sa atong Armageddon, ilang ipanglista ang bersikulo, madugangan ang ilang kaibalo. Di ba? Ni atong balikod, ang kining maong tulumanon, Brad Jeffrey, Brad Erwin, pwede ni mo dawat og debate. Kuha ni pili sa mga reliyon. Ako ba mahadlok man ang debate? Basta makakita sa naong ni Jeffrey, mahadlok. Sharing lang, sharing. Sharing na siya. Bible sharing niya. O niya, sa ato mga igsuon nga gusto o Bible studies yung mga lugar, pwede na may imbitahon kaming tulo. Dili lang ta mag-agad ng usapan na diha. Importante nga kami kay Katoliko kami na may ID na pagka-ID sa Catholic Defender, na ako ID, na ako certification. So, di mo makaingon ako laing reliyon kay ang akong pagbatos Jeffrey Quiliosa man. Mamaw na itong pagbato, Katoliko magini kay kung ako magdudar, dandi kay baling-baling rin ba na usay, kung nahuna ang tuhanan, bupira rin magina. Mamaw na akong trabaho po kay komentarista, bita, mamaw na akong trabaho, pila na kantuig. So lahi ang akong rules. Bisan pa o gani Katoliko, basta makakita mo sa bumpahan, gina ako, may trabaho. Ako may trabaho. Ako pa na panumpaan. Ang atong mga skip nila is kong trabaho. Ang akong trabaho, daghan. Kiham kita nga ito kalahigil. Lagod kay lahat ito trabaho. Sige na lang. Dapat kay stampon mo siya. Stampon tayo na ikamay para madungangan ito ang atong abogado. Di mas ito ma-deny nga. Inahala mo sila konta kay mga mga panginabuhi po. Sinana na siya. Pero ang ato ang iskutan karon, ato sa nipasaw sa Makadiyot project, kani mga mensahe, doon ay pila ka mensahe diri sa ato may igsuon kasi may ubos na hinoon. Doon ay mensahe diri si Bro Dani, mayong gabi gikan ni Jason Durak. Sa man ni Durak? Pagmangkon. Pamangkon si Alita Lirade,
nagtan-aw mi nimo. Nagtan-aw mi nimo unya si Lisa Camitro Kilyusa. Uy, imo ni asawa. Kaingon ako ulitaw pa ka ato kong basahon. Alita Lirado na lead si Gigi. Lead kayo dito. Misa Minglanilla. Unya traffic man kayo pag uli na mo. Kani si Gigi. Imo ni Gigi. Ikaw na. Amo din imo gan. Kanindot ba nimo gan? Oraga masuya mo sa tanang kalakihan. Unya sa dala pa ila imisayno si Alita gyapon ni. Lirado wala ang signal nako diri. Wala kuno. Sa internet. Sa internet na dito ma'am, pero kung imo na suglion niya, Pwede ra. balik na siya. Okay, salamat kayo. Uporte minsay Brother Jeff. Mana ang osmora ko mga kaigsunan nga ang atong simbahan nagtudlo man nga doon nagigitawag nato og purgatorio. Kinahanglan sa simbahan og purgatorio isang diya sa Biblia angan pero naa ang kinahanglan. Importante gyud kayo ang kinahanglan. Kay uso lang ito ingan ana kalayo man na diha. Ingon lang kita kalayo. Kaya naa may tirno kalayo gyapon ang sa man mo ana. Puro din tirno nya maluwas man ang usa ka ginginlan di kalayo. Kanya ang usa dili na maluwas. Nya imo lang yun nangalag parehas. Kalayo lang yun na puro. Mo na diha nga kanang duha ka klase kalayo nga isuta diha. Kalayo nga ginganlan nato purgatorio, ginganlan sa simbahan. Doon na si kalayo nga ngalan nato impierno. Nya kanang duha lain-lain na siya. Ang impierno dili na maluwas o ang kanang gitawag nato kalayo nga ginganlan sa simbahan o purgatorio, doon na pa'y kaluwasan. Nanuman, tungkol kay kana mo istar man kadiha. Ya usa na ka kanang bilangguan diin maluwas pa ka kung Sa buhi pa Jeff, mo na gitawag pastinganan kanang pagpanghinlo si mong lawas. Uban fasting ka, mo man na ang pagpanghinlo. Kanang sacrifice para paghugas sa imong sulod. Kanang fasting pagpagutom, mo na pagpuasa na sa Biblia, pagpuasa ka mo. So, usa ka paagi sa paghinlo, pero ang mga kalag lahi sa puasa. Kaya ang mga kalag pag-ampo ang ikinahanglan. Sige, Jeff. Mao na nga atong simbahan katudlo man ini nga duha ka kalayo impierno ang sa purgatorio. Nya katong mga way sa una limpyuhan gikan sa purgatorio. Ready na to sila, andam na to sila alang sa ngadto sa langit. Mao na nga dunay tulo ka destinasyon human hukmi ang sa katao. Kay hukman man ta sumala sa atong nabuhat, maayo dautan, kung hukman ta sa atong pagkadautan dili man tanang pagkadautan nato pareha og timbang. Mao bitang dunay hukom kay lain-lain ta og timbang sa atong mga sala. Mao na nga kung parehas pa dili na ta hukman kay sa ato pa utsabton gyud nato nga dili managsama ang gibugaton sa atong mga sala. Dunay gaara, doon na sa ibugat. Usa dili na to haruson mura kamunggay nga hastang gaan atong ibutang nato sa mga bugat sala. Mao na tungod kay Diyos hostisya man na sa itawag na to Salmo 7:11 nga ang Dios matarong nga maghukom. Radyo Pre, Brother Danny, kini panggamiton po ni uban sa mga dili katoliko. Nga kato ganing ni viral dito sa internet o sa YouTube nga kanang si Santo Papa ko no, si Pope John na impierno. So unsa inyo istorya ni nga nakita sa vision sa katong gidala nga usa ka kanang singanan ni Indian man siguro to nga kuha national or Pakistani ba to nga babay nga gidala kuno siya dito ni Jesus Christ dito sa kining impierno ug langit. Kunya ang naka-aligre dito kay ilan nakita nito si Michael Jackson, mga celebrity nga nakuan na impierno. Pagdala niya sa impierno, yan naapo kuno dito sa Santo Papa, si Pope John Paul. By the way, no, ang ato kining ubang reliyon, basta laik pagtulunan maghimo nagmudos sa mga ni Pastor Apollo Kibuloy, appointed son of God. So mahimo na niyang buhaton nga siya nakikistorya sa Ginoo. Gani si Kibuloy naghimo karon og lagda nga kinahanglan dunay bayodita moadto og langit nga iyang pirmahan. Kuno kay bayodita certificate dili ka granted mo adto og langit. So mao ra po nang imong gingon daghan karon nga nagpatuo nga nakaadtog langit, nya nagpatuo nga nakaadtog impierno. Yo dahil nakita ina na mga mudos na.
sa way igong pasikaran ang atong gituan diya dili sila kay gidaan naman gitag na dunay mga tawo moingon nga maghimo sila mga manalagna pero mini na sila. Yang ang naka-unique badadani, Brother GQ, kay ang nakita ko noon niya pag ato niya sa langit, ang asawa sa ilang pastor. Asawa sa ilang pastor ko noon mo nakita niya dito. Gipadto mo siya sa Ginoo sa langit, ipakita sa mga tao nga tuwa dito. Ako sad kung ingon ko nga gipadto pero makasube ba ako. Ngiling ito ako giadtuan dito kay kung ako i-discuss mo ingon yabag mo dani pero tinuod bina. Tinuod gina ako nakita sa akong pananawon nga gipaadto ko sa impierno. Magasulti man ko kung sa ito dito. Pero ako kakita dito layang sa nang iyang nakita sa tupapa dito. Oh, sa tupapa ra gini yang gisinggula. Iya magiinitan pasabot nga protestante Kita gina. kailang Oh. kalitan kampo Oh. dito ta. Ikaw mo din kita kailangan niya Oh, kinsa. grabe. Nya ang nakakuha pag yun, dili siya katoliko, bata pa po siya, yung ano nakailaman siya sa tupapa. Oo, hindi sa katoliko. Kita katoliko nakailan ta sa tupapa. Ano kailaman siya pag John Paul. Ilo siya sa ato pag katoliko to siya nga sa. Oh, ya bata pa po siya, mga siguro mga 12 siguro edad to. By the way, ako i-discuss niyo kaniyo na usa ning impierno na pati oras, no? Sa lugar sa impierno inani, nagstangka ni muspultahan. Hayag nga yelo. Kita mo ng sodium nga yelo. Hayag. Pero dili ka kita nga dunay adlaw, hayag lang siya. Pero iyang kahayag sagol kanang ngit-ngit. Ato pa, puro sama ani ba? Sa unahan. Oh. Pero ang lakta nimo dito kanang bas nga nag-asok. Ang gibuhat sa mga tao dito nagsulubog sini ng itog. Nagbakta sila sa way sugpuanan. Naghilak. Hilak yun nga kanang dangoy-ngoy bitaw nga way katapusang hilak tungod sa gibati nga kainit. Grabe kainit dito. O naging nag-aso-aso. Pero tinuod kina dito. Nga naman, ang kining impierno, kalibutan ka na, nga init kayo. Nga ang mga tao dito, ang ilang buhat, sige lang hilak. Nagbakta sila sa way sangkuanan nga lugar. O rin ang dito. Sa ako ng pananahon, mao na makahisgot ko, mahisgot ng impierno, di ko mailad kay naka-experience ko. Pero ang kanino tato kay dunay tingog nga gipagawas ako rag bisit ba ka nga motor man sa tako kining motor sa tag impierno ba mao man kita gaaman sa tao kinang panahon nga maka adto ta sa mong lugar para makabalita po ta dire pero sa ako nang obserbasyon nga gipaadto po ko nang napita dili mo ay lang og tuhuin ninyo kay ingon mga sa nasugdan presidente na dekado na po na so mara ko gibasihan ba nga daghan po mga tao nagputo to nasama nakita na si Po. Ano kailan magampog nga si kung lain kag relo ni pagamutan-aw katoliko mga Bata pa po siya. O bata po siya. Meaning iyal nagibuhat tingali doon na siya ministre para iya ging masulti nga mao na si sa tupapa dautan ginaaron ang iyang teknik ato nga iyang nautos tupapa para ang katoliko mobalhin nga niya. Budos na. Kuan to siya murag gisugo to siya, gi-scripted to siya sa mga pastor niya. O di man ka ang asawa sa pastor niya mo iyang nakita dito sa langit. Sila. Usap sa pastor. Kuan, di ang asawa sa pastor bito ako dito. Nakita niya, ha? Basta kung ang kalibutan Nagkuhan ko no, nag-praise, nagdaig, nagkanta dito sa langit, ng kuyawa. mahimo nga tuntuhuan siya. Pero kung ang asawa ras pastor ang nakita dito, pidan nakuha sa langit, niya asawa ras pastor kita niya. Iba ba ka mo kung sa gidakon sa balay sa Ginoo Brother Pre? Iba ka wala? Ang gidakon sa balay sa Ginoo 2,400 kilometro kwadrado. Imagine 2,400 kilometro kwadrado tibok Cebu di pa nakaigo. So nagag 2,000 kilometro ha limit kanang gilay o kanang bitaw sa ina kanang met sana sa bitaw kana kilometros magyapon ano. 2,400 pados bugo ato sa pila kilometro. 100 mga anak. 100 tumoy. Tumoy. 100 kapit. Mga 2 siguro 3. Dosa. Imagine ang balay sa Ginoo gitukos langit 2,400 kilometro kwadrados. 2,400 kilometro kwadrados. Ani ang gituko dito puros mga haspi bulawan, mga diamante. Inana ang gidakos balay sa Ginoo air condition pa. O mainit dito. Kanya kung kana ang iya nakita usa ka buok pastor pa gyud. Usa may kapuslanan gibuhat ug dako kay balay sa Ginoo niya. Ang asawa sa pastor musod. Nagkuyog ko na sa mga anghel nga nag-awit, nagkuhan ko. Pabida na naman sa Biblia ko. Kaya lagi kopya ba?
Ang Biblia. Ang ato importante nga ang atong pagtulunan makita sa Biblia. Nagitudlo sa atong simbahan. Nga dili against sa atong simbahan. Kana sila against naman agay nagpatuo naman sila nga nagkaadto dito, nibisita sila sa impierno niya, tuwa din sa dito papa, grabe naman sila. Daghan kay tao Mangkado Electric Biyong, si Mangkado na tao Desyembre, si Cristo Puto. Daghan kay Ruben Eclio, Ginoo Puto, Dinagat Island, mao nang ilang palasyo. Oh. So mao na siya bantayan sa atong mga Bantayanan mga na siya, Katoliko. mga paymagno na siya. Mm. Ang aron nita mahibuwag sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo, magpabilin ta sa iglesia Katolika. Unya mosanong ta og mosunod sa kamanduan sa atong leader. Dili uban mingon nga kanang yung mga pare magkasala, dili man tanang pare nakasala. Kung sila nakasala, wa man magtandog ang ilang katungdanan. O ang katungdanan di man ang katungdanan na nagpabilin. Kung sila nagpakasa, tulubago na nila. Kaya ang katungdanan sa usa ka pare, kung siya nagpakasa, dili beta ng pare nakasa. Siya mo ay katungdanan, pero ang iyang katungdanan nagpabilin. O balido gina Matod- hangtod sangtod. Matod po gani brad Katungdanan na niya. si Brother Jason Dura ba? Kuha na siya sa una kanang born again. Niya ingon man po gani siya nga sus dire sa katong born again pa siya kay nagtukod man sila ilang simbahan. Ang mga membro ug mga pastor po gani dito magyahaya laglibak, bagayay lag naa po gana ng mga anomalya po dito. Ya, mingon sila nga. Ano na may isyu? Mao gani. Ang atong simbahan, wa ta magpasamot ko isyu na isyu. Pero ang katungdanan nagpabilin nga putli. Ang ministry sa atong Ginoong Kristo nga gitugyan sa atong simbahan, limpyo na kanunay. Kung naay mga pari nga naghugaw-hugaw, dili man tanan general ang pari naghugaw-hugaw. Siya lang na naghugaw-hugaw, pero dili tanan. Pero ang iyang katungdanan nagpabilin. Kaya authority man na. Ang authority gihatag sa Ginoo niya, di na mawa. Sa para ko ng pulis, nagasaang pulis. Pero ang iyang kining trabaho nagpabilin, ang iyang gining authority naa niya. Nakopya po siya. Pero pirsuon to mo pulis, tangtangan mo to sa uniforme. Nawagtan niya ang authority, kaya priso naman siya. Pero ihatag to sa lain, sa to pa-continuous ang kining authority. Mara siya, mara po ng atong simbahan. Napugani ko kay Labrad nga kanang born again na sila at resulti born again nga mo hisgot ko ang ngalan ng pastor. Halin lang, okay lang nga lang. Huwag may na-preso na, basta nilang kawat. Nga lang ako, at ako to sultihan about atong nga pastor. Doktrina lang, doktrina lang. Di, mukuha ko sa nga sa pastor, muyam ilbo na siya nga, membro mo siya sa unang adto niya. Wala, ni buwag na siya laing grupo. Di, laing grupos, pero lahin ng mga church ba? Okay? Nasiparet na. So, sa ato, pa doon na po siya di po siya gusto atong pastor. Natantangan na siya sa iya kining autoridad dito lahi ng iya autoridad. Dili siya pastor sa una karang doon ay pastor nga akong kaila. Ya doon na po ko'y membro nga akong kaila. Ya akong ang membro ako pangutan-on nga about atong nga pastor. Ingon mukwan. Mangyambi niya. Di balhin nga dili maayo. Dili maayo ba sa pastor. So pareha ra po gyapon na gud. Di man kay mingon nga kanang born again sila din ang sila makasala. By the way, ang doktrina bisa maglalis pa ta dinhi, by doktrina bisa magsinugitay padaraway balaod nga tumo sa doktrina mapriso ka. Pero ang problema diha kung ang pastor imo nga nagkawatan, laibilos man na. Sumakiha kag mapriso ka kuno kay ebidensya. Pero doktrina lang way balaod nga mag-awang debate mapriso mo tungod kay gisaway ang doktrina man mo. Ang kay kagawasan wala away man sa doktrina nga to pag binugno ay ta doktrina lang way personalay. Kaya sa personal ay naadiyang libilos. Naadiyang cybercrime. Sabi social media, balaod. Malapas ni mga balaod, madakop giga. Doon kaya nakalapas, plus balaod. Pero doktrinahay lang, awa, bisa magbuntag patag debate. Sinaway, di na maong imo, pataka, wala ka, way balaod, musuhan na. Kaya puros man itang pagtuo. Itagaan pa tatong gobyerno kagawasan, nga makahimutas kaguling mo na itong pagtuo. Example karon, ngayon ko, kining eyeglass, muna akong Diyos. Mapriso ni ko. Wala, kaya doon ay balaod, pagtugot ni mo, nga paghatag ni mo kayo, yung pagtugot na makapadayon ka. Ngayon ka, kining eyeglass mo na akong Diyos, matuod gini mo, huwag budakop ni mo. Tugay doon na kay kagawasan. Kaya pagtuo lang. Pero kita, nasayod, di tabi ko na ka ng eyeglass mo na itong Diyos, kaya nasayod takin sa atong Diyos. Sama na mga Muslim, si Allah ang ilang Diyos, o inyo na. Pero kanta, di tabo dawag, kaya nasayod kailang takin sa atong Diyos. Diba? Muna ang kagawasan ng ihatag sa atong
gobyerno. Ang paghatag nato kagawasan sa pagila kung kinsa ang atong Dios. Rajib. Tenor niya na, ayaw yun. Sa di palita mo, hapit na bata. Oh. Kanya, Asa pa ka, sir? mayo rin paminaw Sige. pagkakaan ni Alita Lirado katong yung masa. Oo. Maaari na to. Si Mrs. Minuto ni mo, no? Di, kanang iyan ang itso. Ikso niya. Okay. Muna salamat sa inyong pagsuporta nining atong programa. Kanya, padayon ta. Sige, tatas pa mga oras. Oo, taas para ba niya itong oras. Muna ang doon na ginganlan nato sala nga gagmay, doon na sa sala nga dagko. Muna ang Dios tungod kay siya maayo man nga maghukom, iya ta man sumala sa atong nabuhat. Maayo datan. Kanya ang gagmay sala adtoy butang sa gitawag nato purgatorio. Kay ato man ang gitudlo sa simbahan. Gitudlo na sa simbahan nga adunay ginganlan nila purgatorio. Kanang kalayo nga dili impierno. Busa kanang kalayo nga dili impierno gitawag og purgatorio. Mao na mga kaigsunan nga kini atong simbahan nindot kayo kay doon na pa'y kapasayloan ba katong nga sala nga nagasala gagmay doon na sa higayon ba nga makasulod sa gingharian sa langit kay nagingon ko diha sa pinadayag 21-27 nga walib siyang buling siya usa na lang ka buling sa atong kalag nga makasulod dito sa gingharian sa langit. Mao na nga unsa may paagi nato nga namuntay tanang tao do nang labing minus gamay nga buling. Nya unsaon man nato pagkasulod kung way dapit alang sa limpyohanan nini gagmay mga buling. Mao na nga namugna kini gimugna kini sa Ginoo kini dapit nga usa ka butangana sa mga kalag nga nakasalag gagmay sa dinhi pas kalibutan ang ilang lawas sa kasala o gagmay mga sala. Unya kung ato ka sa gitawag nato purgatorio doon na kay gayon kung mahuman na nimo matapos na nimo sa hingpit kayo ang imong multa pag-start dito na nang nakita ready na ka andam na ka pagsulod sa gingharian sa langit. Mao na mga kaigsunan ang akong ikatampo nini atong programa karon nga gitawag ko Armageddon. Dadako pangutana. Kining doon na nagisagot man tag purgatorio, no? Purgatorio linisanan sa mga kalag. Unya kining ubang mga tinuan, mga born again or unsa pa, mingon man na sila nga kumutuo lang ka ni Kristo kanang luwas na ka. So ma-applicable ba ang purgatorio? Kay mingon sila kumutuo lang ka, luwas na ka. So kung luwas na ka, dili na ka muagig purgatorio kay luwas naman ka. Tatapag. Sige. Kanang pag-ingon nila nga kumutuo lang kang Kristo luwas na ka. Husto na kan mo yung kagtuo, mutuo kang Kristo, pero doon na may duha ka klase nga pagtuo nga dili makaluwas o pagtuo nga makaluwas. Asa man ni mapasa ng pagtuo nga dili makaluwas. Kana Santiago 2:14 nag-ingon diha nga makaluwas pa niya ang iyang pagtuo nga walay buhat dili kayo busak itubag na nanda nga dili kayo nya sa to pa dunay pagtuo nga dili makaluwas kanang way buhat nya karon unsa may atong buhaton kini pagtuo sa gitudlo sa simbahan unsa may usas pagtudlo sa simbahan nay purgatorio nay purgatorio sa to pa kinahanglan ato nang tubuan dunay pagtuo unya atong buhaton unsay gitudlo sa simbahan nya karon mahimo ka nga basta tuo lang gusto na magtuo bitaw makaluwas pagtuo nga higpit unsa may pagtuo nga higpit Pagtuo nga dunay buhat. pagtuo nga dunay buhat asa mabasa Santiago 2:22 nga ang mga buhat nimo nga matarong mo'y makapahigpit sa imong pagtuo busa kung nagtuo ka buhata iduman ang buhat sa imong pagtuo aron mahigpit ang imong pagtuo maluwas ka Nya usaw man nila nga mo man na sila nagtuog purgatorio. sa to pa ang ilang gibuhat pagtuo lang way mga pagtuo lang way buhat Wala gyud sila gatuo. ha Wala gyud sila gatuo. kana na pag ilisa pagtuo ray makaluwas Kanang pagtuo buhat naman na. Pero kung ba na sa dunag buhat. kinala mo buhat ka og matarong sama ko si Yawa ang yawa nagtuo man na sila pero ang yawa maluwas pa dili kay way maayo buhat di ba nag-inaan sa Biblia na sa Santiago 2:19 nga ang yawa nagtuo ug nagkurog
nagtuo pag yun. Sa ito pa, nagtuo siya sa Diyos. Pero doon na ba'y mayong buhat ang yawa? Wow, mao na nga, dili yapon maluwas ang yawa. So ang yawa doon naman gito nagtuo mo to sa Ginoo kay nakita ko siya sa Ginoo. Oh, Hmm. nagtuo siya. Yawa siya. Pero wala lang siya mayong buhat. Oh, so di gid siya mao di siya maluwas. Sa ito pa, kanang pagtuo din nga moingon sila nga nagluwas na yawa pa wa sila buhat-buhat. Usa ka pagtulunan sa yawa. Ano Hmm. man, kaya ang pagtulunan kaya ang yawa nagtuo man yaway buhat. Yung luwas na siya kuno. Luwas na rin na ang yawa. Wa maluwas. Mao na nga kung ang pagtuo lang may basihan niya maluwas na kaway buhat-buhat. Sus, gauna na natong yawa tuwa sa langit. Nagkagulgol na ron. Hmm. Kaya naman, nagtuo ka siya na maluwas mo ka na sa kuway mga buhat. Hmm. Isa to pa, unahan na tas yawa niya. Ang yawa to na dito sa langit. So sa Nagkagulgol na. so sa ato ba brother Jeep, so dili applicable ang pagtuo lang may tendency gyapon nga mapurgatorio. Di gyud mapurgatorio. Kaya dako mo nang sa Kay wala man siya buhat. Adi yun, ang ilang pagbuwa lang nila magpamimbro sa pundo kagito ko Kristo sa kung sa Mm. nata kung sa nagkaroon kada kung sa adto din na sa purgatorio Mm. nya nakakumpisal ba sila wa man gyapon Wa isa gyapon. to pa nagpabili ng sa busa kay pabili ng imong sa wa mapasaylo sa gitugyanan sa Ginoo nan dili ka maluwas ngano man tungod kay saan sa Ginoo nga bisan kinsang pasayloon sa iyang gihatagan sa katungod nga mao ang kaparian bisan kinsang sala inyong pasayloon akong ipasaylo ang dili ni pasayloon di sa mapasaylo So dakog chance nga maimperno sila. mao na nga sa atong pananaw nila Mm. hindi sila langit nga Base lang sa Biblia ug sa base sa isulti sa Ginoo na ato yung ikumpisa lang ato masalanan ito sa iyang tuluyanan nya karon wa man sila bubuhatan na Wa sila- ito nga kinahanglan mo tuo ka buhata ang iso ko parehara ko nagmuyo ka nga nagtuo ko sa ginahan nya ikaw nagtuo ka sa ginahan nagtuo sa ginahan nya sa dihang ang ginahan ni tawag niya dong sa gobyerno kung tubig dong sus pagudbot mayo mingon siya nga sige lang ako mo wag kailangan nakitaan niya ang akong isuon mo na nga ingon ka nituo ka man wa ka mo patuo mo na nga nituo ka pero wa ka sa buhat mo na kinahanglan pagtuo ubanan sa mga mayong buhat mo na nakapahigpit sa imong pagtuo usa laktod pagkasulti ang pagtuo mo ay makaluwas pero unsa na pagtuo pagtuo nga higpit mo na dunay buhat. So dili gid sila mapurgatorio. Sa atong pananaw diyan nila base sa Biblia dili ang purgatorio ano man ang purgatorio alam man sa gagmay sala. So ila dagko sa naman. gamay dagko og gamay wa man nila pangitay pagi nga mapapas kay naa may paagi sa Dios unsa man pagpapas atong sala unsa man ang kanang pagkumpisa ng mga tuspari o wa man na nila buhata di wa gyud mapasaylo nila sala kay bisan kinsang sala nga ipasaylo sa iyang gitugyanan ipasaylo man niya nya kay wa man nimo wa man ka mo ngayon pasaylo adto sa iyang tinugyanan di wa ka mapasaylo nya karon kay wa ka mapasaylo sa pare wa sa ka mapasaylo adto sa Dios o sa ako lang kagalingon moingon ko nga kana sa akong pananaw di na sila maluwas ano man wa man nila buhatan ang kabubuton sa Dios imbis gusto mong taka nga mapapas dili na lang noon ka mapunan na hinuon kay di ka mo tuman sa sugo sa Ginoo nga antos pare sana ikumpisal kinahanglan sa Biblia ikumpisal sa pare sa Dios ang imong mga buhat asa mabasa Ecclesiastes 5:6 sa maayong balita Biblia mga kaibigan na niya isugid sa pare sa Dios nya kung di ka mo sugid sa pare sa Dios dili ka mapasaylo okay di man ka mapasaylo sa pare di sa ka mapasaylo atos langit mo na dako yun ang punto diha na makaingon ko nga di ka mo maluwas kundi mo mutuman sa kabubuton sa Dios. So ato ipaklaro Brother Jeffrey sa atong mga suking nagpaminaw aron nga bisag doon na pa sila pagtuo kining ubang mga relihiyon karon mga born again or unsa ba diha ilahara mo kung ikuan is mutuo lang ka luwas na ka mao na ila. So dili na siya ma-applicable nga makapaluwas nila or bisan maadto sa impierno dili na kanang basihan nga ang pagtuo lang luwas na siya or kay doon na mamungya po sila mga sala di ba kay di man himpit ilahang pagtuo Di man
higpit kay Mm. doon nalgido ka klase pagtuo. Mm. Pagtuo nga magaluwas, pagtuo nga dili ka maluwas, pagtuo sa nga magaluwas. Mm. Unsa ning dili magaluwas kadtong way buhat. So- walay buhat. So sala manghapon to siya Brother Jeffrey, so di gid to siya ma purgatorio. Dili gid mapurgatorio. Kung kayo mo masala nagtuo purgatorio. Oo, wa santo purgatorio. Yan mo na usa. Dili wa mato purgatorio. Unya di gid sila umpisa og pare. Ang ila direkta atos Dios. Yang Dios mo mamingon nga direkta agi man sa kumpare. Mm. Ikupisal sa pare sa Dios ang inyong mga sala. Kay kung ingon sila nga direkta man ako nga sa Dios kupisal ko. Ganun imo pamantuganan ang Dios sa mga sala kanay bawal Kibalo naman siya. Oo. mo na nga dili mahitabo lagi. Nga kanang imong gusto untang mahitabo nga mapasaylo ka, mapun-an na hinuon ang imong sa ngano man tungod kay wa kamutuman sa paagi unsaon nga maluwa aw mapapa sa imong sala. So ato tagisgutan Brother Jikyo kay maor mo guni ilahang iingon i-against ba. Nga ano magkina ngano magpurgatorio pa man nga mutuo na ka sa Ginoo luwas na ka. Di po ka ma-imperno. Ang pagtuo nga makaluwas kadtong mutuman sa sugo mo na pagtuo nga inubanan og tuman na ang sugo aron ka maluwas. Nya karon imo lang nagtuo ka nya kanang pagtuo kadtong na pagtuo nga dili makaluwas kay way buhat-buhat. Way buhat-buhat. Isa to pa pagtuo na nga way buhat mo ni dili makaluwas. Nya maluwas na yun na. Gusto na ang gingon nila na ang pagtuo makaluwas pero unsa nang pagtuo ang makaluwas kadtong na buhat. Sa to pa usa na kabuhat kumutuman ta sa mga gibuhaton alang sa kaluwasan kanarong pagtuo nga dunay purgatorio usa na kabuhat nga gituo ka anong pagtulon na may tungod sa purgatorio. Kay nganong ibutang mo ka dito nga makagato. Di ba? Ano ibutang man ka dito sa dapit nga wa ni matuwi. So ang ilahan na is impierno ug langit. Itinurog langit kaya na ako no sa Mateo Mateo 25, 35 din na, 35 man, 34 matos 35 nga, nag-ingon niya, nga kadto mga kanding, ari sa wa, kaya nagabot sa Ginoo, mata niya, bahinon ta, ang katong mga maayo, ari sa ito, niya ang mga katong mga matarong, ari sa, katong mga matarong, ari sa ito, sawa, ang katong mga magsasala. Nya karon duha ra kuno nya asa man purgatorio ana. Nya nga duha ra man na. Nga mao na diha nga kanang ingon diha nga katong mga matarong ilain na to sila daan para to dito sa ato. Kay duha ra man na para langit ra man na o para impierno. Duha na nya kanang nas purgatorio subject man ang atos langit kay wa may purgatorio man Ang impierno. para na sa impierno. Para mas langit sa pa langit ug impierno katong para sa purgatorio daan ato dito sa iya to nganong man kay para langit pa to ang purgatorio dili mo na para impierno mao na nga duha na siya ay nikabot sa Ginoo duha na lang ang mga para sa langit aris too ug ang para impierno aris wa usa kay kanang purgatorio para mas langit di aris sila to okay para mas langit duha na lang mao na nga duha na lang ang inig-anhis Ginoo kadtong mga paras langit aris ta. Kanya sa sunod Sabado, o sa may atong topic para makaanap po na atong mga viewers, no? Sa Erwin, sa may topic na to, karong adlaw nga Sabado, mabot para ang atong mga igsoon magkapangandam sa ilang mga pangutana. Kanang manamata na kaluwasan. Kaluwasan, pit alon na lang tingali. Sige, ang pagtuo, Ito lamang. magtuo lamang. So, okay, pit alon. O niya, muna atong i-discuss karon nga sunod Sabado. Okay, wala man tayo oras sa Sir Erwin. Dili oras nga natapos na ginagawa kundi ang atong tagal sa atong tulumanon. Atong napasalamatan ang atong mga viewers, atong sumusunod din nga atong tulumanon sa Bisdak Radio. Adiin kanunay nagahatod kanino sa maayong balita may tungod sa Biblia. Atong balikon, welcome mo sa Bible sharing. Pili na mo namo kaysa inyong baton o si Sir Erwin ba inyong kontra o si Jeffrey Kiliosa o ako ba ang inyo anchorman uban sa tulo na to kakubanan karon re kami tulo andam muhatag sa Bible study sa mga lugar diin kung gusto mo magpahandle og Bible study pili na mo na si Brad Efren de la Peña, Brad Shop diri sa Metro Cebu.
Jeff, wala pa kita urap. Salamat ang Sir Erwin. Ibarita, tag-iyas Bisdak Radio. Kanihatan itong panahon nga makatingog ta siyang istasyonan. Live simulcast sa 90.3 FM. Ato na lang tapuson. Sunod ugma o sa samang istasyon, magpabilin ang Armageddon. Pag-ampo sa parapos Jeff, Greg Liosa. Sa ngalan sa mga sana ko sa Espiritu Santo, amen. Nakita ng mga salamat kayo. Sa katak na, among programa ng Armageddon, na inaot kami. Kakinig tanan ng mga gisbutan, may tungkol sa mga pulong, mo tuhok na to sa atong tagsa-tagsa, mga kasing-kasing, kanya mapambil na to sa mga kinitanan Ginoo, ang kinigyanan niya kanino. Sa ngalan ni Kristo, yung mga anak ng Diyos, uban sa panabang sa mga bergen, o sa tanan nga mga anghel, o mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan sa mga, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kaya salamat. Salamat o baik gabi kanato. Sa suok sa kalibutan, gisuportahan po ng mga musikero Bisaya. Kay mauni ang online radio sa mga Bisaya. Kay sa Bisdak Radio, sikat ka! www.psdacradio.com